Gibati mo ba ang kalisod sa atong kapanahunan karon? Gituuhan mo ba nga si Kristo duol nagtubad? Kung ikaw naghandom nga makabaton sa kinabuhing walay katapos, aniya ang atong tulumanon. The last warning message. The last warning message. Ito sa Nantay Adventist Church, kung Iglesia Adventista del Séptimo Día, nga nagdala sa lugo sa tulo ka manood. Ayan nining kagabion mga higala, mga igsoon, magahimo sa pagpalapnag sa mga bulawanon nga pulong sa Dios diha sa balaan nga kasulatan. Busa ayaw pakiasa ang pagpaminaw. Kaya dunay panultihon nga nagkanayon. Makayon sabton sa usa ka bata ang pagkahadlok sa pag-uul sa kamit. Apan ang malisod sabton ko ng usa ka tawo nga hapon, mahadlok sa pag-uul sa kahayag. Unsa man kining kahayag sa balaan nga kasulatan? Salmo Kapitulo 119, versikulo 105 nga nagkanayon. Ang imong pulong mo ilamparahan sa akong mga tiil, ug kahayag sa akong alagianan. Ug karon unia ang inyong ubos nga iso. Sa magkasama kayong pagpaminaw kanatong tanan, mga higalag, mga kaisunan. Kami nagapanginaot nga nakamu sa maayong panglawas, uban ang grasya sa atong Ginoong Kristo magauban kanato. Sa pagsugod usab sa atong program atong giyang tanan alang sa kapag-ampo, mag-ampo una kita. Amahan namo naka sa mga langit balaan ug silimbaho namo nga Dios amahan ining takna sa matahom nga takna. Hamo na usab nga tunan ng imong mga pulong, ikaw magapanalangin sa mga nagpaminaw karon nga ilang mabatnan usab ang kaalang langit nun, nga ilang masabtan diha sa dakong kasayon ang imong mga pulong. Panalangini ang matag usa kanamo o Dios, gamita kaming instrumento sa among kagalingon, gibati namo nga wala mi mahimo kun wala ikaw. Samtang kami magatubag sa mga pangutana sa mga nagpaminaw nga ilang masabtan diha kanimo ang imong mga kamatuoran. Ikaw magapanalangin o Dios sa tanan nga mga katawhan nga dunay kabahin niini nga ministeryo. Ikaw magapanalangin, magadugang maayong panglawas, mga panalangin gikinahanglan ilikay sila sa mga dagkong mga balatian. Kining tanan Ginoo, among gipasalamatan diha kanimo pinaagi sa ngalan ug gahom ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Kitang himaya dito sa syud na laping mata, giandam sa matinong mano. Ang panahon nga atong ginabuhi adunay
Sa magkasama yung pagpaminaw, welcome ta sa ato nga program, ang atong tulumanon, The Last Warning Message Ministry. Diyon sa program, ang gituyo sa pagbugna sa pagpahat kaninyo sa mga pulong sa Ginoo gikan sa balaan nga kasulatan. Din kini nga program, udawat usab mga pangutana nga abot ninyong ipakisayod kabahin sa Biblia. Unsa man ang pundok nga inyong gapilan sikta nga gipasakupan. Dili ka na babag mga kigsunan kay kini nga program, alang kanatong tanan, ipaagi lang ninyo sa pag-text, pinagi or itawag baka ninyo, or baka inyong i-comment sa gusto nga mo tanaw sa tong live, gusto ninyo dito ipaabot ang inyong mga pangutana, pwede po ninyo i-PM sa ato ang Presenting Kamatuoran Facebook account. So, welcome sa atong tulumanon. So, wala kakuha sa itong number, maugihapon nga numero, 0912-453-0693. 0912-453-0693. Brother Katigtig, bro, palihog ko sa imong numero, bro. Wala day kay cellphone. Ibawalan day kasi mong misis. Okay, salamat, no? So, welcome ta igsoon sa atong mga tigpaminaw, mga kigsunan sa naglain ng mga dapit. Welcome na to igsoon ng atong mga kigsunan. Samtang nagpaabot tas niyo mga pangutana, itimbaya nato ha. Ang atong mga iglesia sakop sa atong region sa Western Mindanao Region 9B. Unahon nato sa District 1, diri sa Pagadian, natay simbahan diha sa Danluga, no? Sa Purok Pichay, Danluga, natay iglesia diha sa Seventh-day Adventist Three Angels ang logo. Diri usab sa syudad na ata sa Purok Kapalaran, Barangay Balangazan. Diha usab sa compound ni Tatay Sulibio na atay iglesia diha sa Purok Kapalaran mga kisunan. Ingon man sab didto sa Dumalinaw. Atong iglesia diha sa Dumalinaw sa Mikulong, no? Mga kaigsuonan nato diha mga Lara family, Antepuesto, Biggas family diha sa Kalingayan, Igot, Kulan-Kulan, og tanan-tanan lang mga kaigsuonan diha nga di na nato maisa-isa, mga Luna family diha sa Paglaom. So, og ingon man sab sa to Gipos usab, no? Sa Gipos atong iglesia diha sa Daguhoy, Barangay Daguhoy, Gipos. Natay iglesia diha mga Evigentes family, Balulong family, Katigtig family, uban pang mga pamilya nga sakop sa atong iglesia diha. Di usab didto sa Pitugo, natay sigimbahan didto sa Barangay Tungaw. Mga Patagog family, Padillos, Dumaghan, uban pang mga kisuunan, mga Lorito family diha sa Pitugo, Tungaw, mga kisuunan. Dito sab sa Malangas, na diha sa Del Pilar, Malangas, Barangay Del Pilar, na ato yung mga iglesia diha. Atong iglesia diha sa Mazanigra family, mga Muyag family, o tanan-tanang mga kisuunan nato diha, no? Dito sa Sibugay, nato iglesia dito sa Perfecto, no? Artilim, sa Baluran, Tungawan, o ingon man sab sa Gaykon, Tungawan. Gikan dito silang Pastor Bakungga kagniha alang sa fellowship dito sa Distrito 3. Sa Distrito 2 diha sa Pasingkalan Church, natay iglesia diha sa Pasingkalan Ramon Magsaysay, sa Lumpunid Midsalip, no? Atong mga kigsuonan diha mga Quasito family, Hinol family. Diha usab sa Kabuhi, Mahayag, no? Mga Ancho family, Lambuhon family, mga Pipito family, mga Cuevas family, ingon man usab sa Casis family, o Brother Padayon usab, no? Atong mga kigsuonan, Binuya family diha. Ingon man usab didto sa Nopulan, no? Atong kumusta diha mga kanang sa tawag ani Halanduni family, no? Itimbaya gihapon nato si Tatay Silim diha sa poblasyon ni Josefina, Nanay Virginia de la Piña Simbahon. Ingon man sab didto sa atong home division, natay gipahigayong home division diha sa kanang Serios Minia sa Barangay Alto, poblasyon Alto Osminia, diha sa panimalay ni Brother Bilyunis. Atong itimbaya diha atong makigsuonan, Bilyunis family, Castillon family, ingon sab mga Tesoro family. Ingon man sab sa Uwayan Tanggob, kumusta nato diha ang atong iglesia, atong makigsuonan nga madasigon sa pag-alaga diha sa ngalan sa atong elder diha, Brother Joel Joel Susyas. Ingon man sab si
nanay, tatay, atis diha, no? Mga kaigsuonan nato diha sa Paiton usab, no? Mga Santa Rita family, no? Og tanan-tanan lang natong mga kaigsuonan nga dili na nato maisa-isa. Brother Vladimir diha, gabi ningon sab si kapitana diha, no? May gabi diha ma'am, may gabi diha kapitana, no? Salamat kayo sa pagpagamit sa mga gamit sa barangay ni adtong nakalabay mga bulan nga gipahigayon nato tong wali diha. Unya ugma sa gabi, ugma adlaw igsuon kung walay kakulian o purag ang sure jud ani Lunes magsugod ta nga magpahigayon ta sa tong wali usab publiko. Magwali ta diha sa Nupulan Josefina uban sa tabang sa Ginoo kung walay kakulian, no? So mo na siya igsuon didto sa Balok siya yan diha sa Upper Tamuan. Ang kalayo ison dili makababag sa kaluwasan mga kaigsuonan nato diha sa Upper Tamuan. At talagsa rin tao nato maduaw tungod sa kalagyo ingon man sab didto sa Katipunan usab. Katipunan Singatong, no? Salamat kayo sa padayon gihapon sa pag-alagad, no? Mano family, Ambay family, tanan-tanang mga kaigsuonan diha sa Upper Tamuan, Balok, Siayan, mga kaigsuonan sa Zamboanga del Norte. O sa uban pa nga mga region sa tibok Pilipinas nga gipanguluhan sa ato nga National President Pastor Dario Luziniara, sa tanan nga Board of Trustees, atong mga kaubang board, sa atong tanan nga mga regional administrator, mga district leader workers, may pagpaminaw og atong mga kaigsuonan membros sa iglesia, kumusta og ang Dios magapanalangin kanato. Sa ato nga mga pagtuon makigsuonan samtang nagpaabot mi sa inyong mga pangutana nga atong saluhan. Timbaya isab nato si Brother Angelito di ay watching from Purok Asusina, Pagadian City. Lanog-lanog kaayo ang radyo diri na minaw mi karon, no? Ingon sab si kapitana diha sa Uwayan, no? Good evening Pastor, watching from Uwayan, Tangub City. From Captain Atis. God bless all. God bless pod, no? Ang Diyos magapanalangin. So karon mga kaigsuonan samtang nagpaabot ta sa inyong mga pangutana, partisipasyon, mga request o mga topiko nga gusto ninyong atong hisgutahan ng inyong gikalibugan diha sa Biblia, hisgot tag pipila ka mga pulong sa Ginoo sa, no? Nga kining atong nahitabo sa atong kaadlawan mga higala, makita nato ang mga katalagman sa ato ang yuta, no? Gikan sa mga balatian, no? Naulian na ba ang tanan diha sa mga hilanat, ubog, mga sipon o uban pang mga gibati karon sa mga panglawas tungod sa atong panahon nga nabatnan karon. Unya nang kalabay nga mga simana, mga adlaw natay nadunggan nga mga linog, mga kalayo na ay mga pagbaha ug ang uban pod makigsunan may mga kalas sa kinabuhi, no? Nya dili na mawala makisunan mga disgrasya sa kadalanan. Makita nato igsuon ang mga matawag nato balita mangyapon pero dili maayong balita ba, no? Dili maayong mga balita nga madungga nato mga igala. Unya ato hinumduman pag-ayo nga kining kinabuhi di ay sa tao makisunan, grabe ka mubo ra kayo. Life is too short to waste. Mubo ra gyud kay ang atong kinabuhi, brother Katiktik, no? Nga niining kalibutan nga atong gipuy-an. Naingon ang Biblia sa Hub 14 versikulo 1, ang tao nga natao sa babayi, hamubura ang iyang panuigon ug tugob pagyud sa kasamok. Muna nga ang magtiayon ni som samtang naghigda sila sigdaanan, nagunahuna na pud sabot na pud sila, asa na pud sila magkuhag kwarta aron ibalon sa ilang mga anak, aron ibayad sa matrikula diha sa eskwelahan, aron ibayad sa mga balay runon diha sa balay, ug uban pang mga balayranan ug mga problema sa kinabuhi. Hub 14 bersikulo 1 atong basahon ganiha. Kay naa daan ang nalatid sa Biblia mga kaigsuonan. Hub 14:1. Ang tawo nga natawo sa kababayi, hamubo ra sa panuigon ug tugob sa kasamok. So ang tao nga natawo sa babae, wala may natawo sa lalaki, no? Kay wala may matres ang lalaki. Ningon ang Biblia, ang tao nga natawo sa babae, hamubo ra ang iyang panuigon.
Muna usahay, Brother Katigtig, ang tao, grabe makapatuyang sa kinabuhi, nga mura wag dili na mamatay. Pahimulos gyud. Grabe ang makapahimulos nga, grabe makausik-usik sa kinabuhi, nga daw, burag naay kinabuhing dayon. Burag dili na mamatay, nga ang uban mga batanon, hala, grabe, bagrak og padagan sa mga sakyanan makigsuunan, nga daw, walay katapusan ang ilang kinabuhi. Daw nagpakita sila nga dili matapos ang kinabuhi. Pero atong nakalabayng mga semana, igsoon nakalabayng mga adlaw, nako giserbisyuhan nga patay igsoon 18 anyos. Tungod sa napabarkada makigsuunan. Tungod sa apil sa mga kalingawan o mga kahilayan sa kalibutan, 18 anyos na lubaan, namatay igsoon. Makaingon ta parteng sayanga, no? Usahay dili magpabadlong ang mga kabatanunan, dili magpatambag sa ginikanan, nga dili sa mulaag, dili magapil-apil anang mga butanga, dili makadaot ng mga bisyuha, pero usahay ang tao magpatuyang silang kinabuhi. Nya daghang mga kabatanunan nga nakalas ang ilang kinabuhi. Ang kinahanglan karon sa kalibutan, labaw na sa atong nasod karon nga nibalik ang mga bisyo, kinahanglan ang moral recovery. Nga ibalik gyud diha sa pag-alagad sa Ginoo, ibalik gyud diha sa tiilan sa Dios. Ang mga ginikanan dapat dili magpakabutabungol niini nga kahimtang, kinahanglan sila mismo magpakita sa sulundan, magpakita sa ilang panig-ingnan nga mga lagad sa Dios. Nga kinahanglan ilang dalon ang ilang mga anak diha sa pagtuo, ilang anaron samtang naapay higayon. Dili ta magpaabot igsuon sa ulahina. Na idaggan igsuon nga ulahina ang tanan, dili na madala. Naibitay giingon si Maalam Solomon, Brother Katigtig, sa 19 sa Proverbio 19:18. Tambag ni Maalam Solomon, kastiguha ang imong anak sa natanaw mo nga aduna pay paglaom. Samtang naapay gitawag nga karong adlaw, samtang imo pa silang may mayan, samtang naapay higayon nga daghan uban nga mga anak, nganong wala man jud ko nimo badlong nga nganong wala gyud mi dal-a diha sa pag-alagad karon mo na anak ko sa prisuhan. Iligo na lang muhilak ang ginikanan kay nagtuog naa sa eskwelahan, nagtuog nagtarong og panarbaho. Pero naapil di ay sa mga dili maayo. Atong basahon ang tambag ni Maalam Solomon 19:18. Kastiguha ang imong anak sa natanaw mo nga aduna pay paglaom. Kastiguha ang imong mga anak sa natanaw mo nga aduna pay paglaom. Una nga samtang naapay gitawag nga karong adlaw mga ginikanan. Huna-una pagayo kabahin sa pag-alagad, dala po ninyo sila pod sa pagtuo pod nga mabutan. Kay naaman po yung mga dili sa pag-unsa, na po yung mga relihiyon ba nga dili istrikto kabahin sa mga bisyo. Dili istrikto kabahin sa mga makadaot nga mga impluwensya sa kalibutan. Ang Biblia nag-ingon, kastiguha ang imong anak. No? Sana kita mo na doon na pa'y paglaom. Dili ingon nga latoson og taman hangtod nga binlan lang nimo ginhawa. Ayaw po igsoon kay matuman ang giingon sa Efeso nga ayaw pasok ang inyong mga anak. Dayon kay unsa day mahimo kun ato nang buhaton sa mga ginikanan na unsay mahitabo sa mga bata. Para yung pagbasa na. O ayaw pag-ibutang ang imong kasing-kasing sa iyang kalaglagan. No, ayaw ibutang ang inyong kasing-kasing, no? Kay usahay tungod sa sobrang pagpangga nahimong espuelda ang mga bata. Grabe karon ang mga ginikanan karon, bantayan ako kasagaran mga permissive na kaayo. Unsa nang permissive kana bang murag permitted tugutan na nato atong mga anak kay dili nato gusto nga maparihas ta sa atong ginikanan sa una nga grabe linatusay munang gusto nato ipanggaon ra gyud nato atong anak munang bisag pag nagbuhat sila sayop katawan lang nato munang ang bata iso nagdako nga nagtuo sila insakto ra pud. Okay na ipangutana. Sugod na tag. Tubag kay na may pangutana. Unang pangutana 1490 Pastor maayong gabi mangutana lang ko. Ang ikaduhang pagbalik ni Kristo tanan bang tao makakita kay naamang good nga matay nga daotan unya ang pagbalik ni Kristo unang pagkabanhaw paman. Palihog ko pasabot Pastor, salamat. So ang iyang pangutana Brother Katigtig, ang ikaduhang pagbalik ni Kristo tanan bang tao makakita?
Kay kung tanang tao makakita na may mga nangamatay ang dautan, dili pa man sila mabanhaw. So dili pa sila makakita. Unsa man gyud, tanan makakita o dili ay tanan. Ato daw ipatubag sa atong kauban be. Okay, daghang salamat sa mao nga pangutana no. Bahin sa pagbalik sa atong Ginoo no, kung tanan ba gyud makakita o doon na lay specific nga mga tao nga makakita sa iya nga pagbalik. So sa Biblia ato nga mabasa nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa kilat nga mokilab sa silangan ngadto sa kasadpan makita. So mabasa na siya sa Mateo 24 versikulo 27. Ayon din ho. Kay maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadpan. Maingon man usab unya niini ang pag-abot sa anak sa tawo. So mao na siya ang pagsaysay describe kun sa pagbalik sa Ginoo nga sama sa kilat magakilab gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadpan. So ang tanang buhi makakita. Pero sa tanan nga dili mabanhaw sa unang pagkabanhaw, kung nato nga tun-an ang Biblia, di man gyud sila mabanhaw og dungan kay sa ikaduhang pagkabanhaw naman ang mga dautan sa after na sa 1,000 years. So ing ana na mga higala. So ato sa basahon ang unang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 16 nga bahin sa pagbangon sa mga nangamatay diha kang Kristo. Ato gani basahon ha. 4:16 ingon dinhi kay ang Ginoo gayud mao manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. So sa panahon sa pagbalik ni Kristo, banhawon kadtong naa sa iyaha, no? Naa kang Kristo nagkinabuhi. Mo toy una nga mabanhaw. Sa ato pa, ang kadtong mga dautan nga dili pa mabanhaw sa iyang pagbalik, di gito siya makakita sa rason nga naa pa sa lubnganan. Pero naay mga dautan nga murag special nga dautan, pastor. Naay mga special nga dautan nga kadtong mga nagdughang ni Kristo, nagpalansang ni Kristo dito sa cross, gisaysay sa balaang kasulatan nga makakita sila sa iyang pagbalik. Basa na siya sa pinadayag nga makakita sila pero kadto rapod sila. Pero kadtong mga dautan nga pamabanhaw dili gito sila makakita sa pagbalik sa Ginoo. Hinoon kadto lang maapil sa unang pagkabanhaw ug kadtong maabtan nga buhi, no, sa pagbalik sa atong Ginoo. Ingana lang pastor. Okay, salamat no. At ginabasa nimo sa verse 30 usab. Basada pa Sa unang Tesalonika. 24 sa Mateo Mateo 24:30. 30, no. Atong tiwaso na pagbasa para nga masabtan nato igsoon nga mo ni kahintang sa pagbalik sa Ginoo. Naagi makakita niya. 24:30. Ogon niya magapakita diya sa langit ang ilhanan sa anak sa tao. Ogon niya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay. Og ilang makita ang anak sa tao nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit, inubanan sa kagahom ug dakong himaya. So meaning ang bisan ang mga dautan nga buhi makakita sa pagbalik ni Kristo. So Mga buhi. pwera lang tong mga dautan nga nangamatay na. Pero sa mga matarong patay man o dili, banhawon man sila sa pagbalik, so makasaksi gyud. Pero kabahin sa mga dautan, kadto rang mga buhi nga dautan mo ay makakita, pero mamatay ra pud sila tungod sa kasilaw sa himaya sa Ginoo. So sa imong pangutana, kabahin sa kaduhang pagbalik Kristo, tanang tao makakita ba kaniya? Yes, makakita. Pero kabahin atong mga dautan nga nangamatay, makakita sila pero didto na sa ikatulong pagbalik, sakay na sa bagong Jerusalem. Diha nila makita igsoon. Muna nga ingana ang kahimtang igsoon sa pagbalik, ikaduhang pagbalik ni Kristo. Gikan ni Lady Ann D. Loyola. Pastor, may gabi mangutana lang ko ang pagtuos sa mga katawhan nga adlaw isimba, adlaw man Domingo. So, tinuod no? Nga ang kasagaran yod, ang pagsimba nga maoy gipili o naandan sa mga tao kining adlaw nga Domingo. Muna ang iyang pangutana nga Domingo man ang kasagaran maogyoy na namatan yod no? Sa katawhan
nga moong pagtuo adlaw Domingo nga pagsimba. Ang pagtuo sa katawhan nga adlaw isimba, adlaw man Domingo. So, mo na siya ang iyang pangutana. Asa man mabasa, Pastor, si Wilson Liyaging ni. So, ang iyang pangutana, asa daw na mabasa? Adlaw Domingo, adlaw isimba? Pero katigtig, na ba kayo nabasa na? Bahin sa pagsimba sa adlaw Domingo. So nagingon siya nga mo'y gituuhan sa Kadaghanan. kadaghanan mga katawhan. Ang pangutana karon unsa na nga mga katawhan nga nagtuo nga ang Domingo mo'y adlaw sa pagsimba. Kay sa Biblia wa kita kabasa na nga bahin sa unang adlaw o adlaw Domingo mo'y igsisimba nga gisugo sa Dios. Wa kita kabasaan na hinuon natin mabasa nga dili adlaw Domingo, pero masabtan kasabot ra pud ta sa punto nga dili pwede nga ang majority mo'y ingnon na dayon natog mo'y tinuod kay mo'y daghan, mo'y kadaghanan, mo'y daghan ang nagtuo nga ingani gyud mo'y tinuod nga igsisimba. Dili na pwede nga basihanan nato nga majority sa punto nga dili man daghan ang mga katawhan sa Ginoo, labi na katong matinumanon gyud sa iyang sugo. Sa mayong balita nga Biblia, wala ko kadala nakadaya Pastor. Wala. Sa 16:8 sa Deuteronomio 16:8 nagingon dito nga ang adlaw igsisimba adlaw ikapito, dili unang adlaw sa semana, adlaw ikapito ang adlaw nga igsisimba ug dili na malalis, no? Nga maunay adlaw nga gisugo sa Dios nga ipabalaan sumala sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8. Di man gud pwede igala nga ang sugo sa Ginoo hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini sa unom ka adlaw magbuhat ka o nya sa adlaw nga ikapito mo pahulay ka magbalaan ka. Dili pwede nga nagsugo man ang Ginoo og adlaw nga igsisimba adlaw sa pagbalaan ako'y magbuot kung unsang adlaw kung magsimba sa Ginoo. Di mo gud na pwede, no? Naay specific nga sugo ang Ginoo nga adlaw ikapito gyud adlaw sa pagbalaan. Kaya dili gyud sundon sa tao kay mao gituhuan niya ang gituhuan sa kadaghanan nga adlaw Domingo gyud lagi ang adlaw igsisimba. Malagmit mga higala masubay sa sayop nga dalan, no? Tungod kay nag sundog ta kung unsay gituhuan sa kadaghanan while Sabado man gyud o adlaw ikapito ang adlaw igsisimba nga gisugo sa Dios sa iyang mga katawhan. Manang ang nagsimba sa adlaw Domingo kang kinsang katawhan, no? Kinsa ng katawhan kay Sabado man ang katawhan sa Ginoo. Ingana Pastor. Okay, salamat, no? Sa kini bangong bahin sa pagsimba makigsuunan tinuod nga ang Dios atong gisimba, tinuod nga dili ta makiglalis bro katigdig nga ang ila ang kasing-kasing sa Ginoo gyud nila idedikar ang ilang isimba, pero Sincero. atong hinumduman nga kanang ang Dios nagsugo nga adunay pagsimba nga iyang gisugo kanato. Sa Pinadayag 14 bersikulo 7 mabasa nato diha, simbaha siya nga mo nagbuhat sa langit sa yuta. So adunay pagsimba nga gipangayo ang Ginoo, ang pagsimba sa magbubuhat, ang pagsimba sa atong Creator, ug ang pagsimba sa magbubuhat makigsuonan dili na bisag unsa lay adlaw nga imong naangayan, kundi adunay adlaw nga gisugo si Ginoo nga gibutang sa kasing-kasing sa kasuguan nga hinumduman ang ikapitong adlaw kaysa mong adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. So maunang adlaw makisunan ang pagsimba sa atong magbubuhat. Muhinungdan makisunan ang Dios nagsugo kanato nga adunay adlaw nga specific nga adlaw nga pagsimba nga kikinahanglan ang tao didto siya musunod dinha ta mo pili igsuon kay mao na ang iyang timaan sa iyang makatawhan. Ezekiel 20 bersikulo 12 ug 20 nga ang adlaw ipapahulay gihatag niya sa tao aron mahimong timaan. Pero ang makasubo lang nga daghan karon sa mga katawhan nga ilang naandan
maunay nakagamot sa ilang kasing-kasing, maunay ilang namatan nga adlaw nga Domingo. Mo hinungdan nga bisan pag makadungog sila nga Sabado di ang simba nga naa sa Biblia sa pagkangalan nga naandan na nila ang Domingo, usahay ilang hunahunaon nga as long as Ginoo ang ila ang gisimba, as long as para sa Ginoo, walay problema. Pero ang pangutana makigsuunan, kinsa nang sugo ang atong natuman? Kinsa nang sugo nga nagsugo nga Domingo nga pagsimba, o kinsa po'y nagbalhin ana kung Sabado man ang sa Biblia, kinsa nagbalhin? Sa libro igsuon nga The History of Christians, page 418, ingon, they, the Catholic, allege the Sabbath change into Sunday, the Lord's Day contrary to the Decalogue, at it appears neither is there any example more boasted of than the changing of Sabbath day. Great say that is the power and authority of the church, since it dispense with one of the 10 commandments. It, the Roman Catholic Church, has reversed the 4 commandments, doing away with the Sabbath of God's word and instituting Sunday as a holiday. Klaro kay suon nga mismo sa maong mga basahon gipamatud-an nga ang adlawng Domingo ang Catholic Church mo'y nagsugo, mo'y nagbalhin nga giilisda nila ang Sabado nga naa sa Biblia, gihimo nilang Domingo nga pagsimba. O ang mga protestanteng mga simbahan nga nihawa kuno sa Katoliko, kay mali ang Katoliko, kay naay mga rebulto, mali kay naay mga santos, pero nagpabilin sa Domingo nga pagsimba, igsuon dili gihapon ang sugo sa Dios mo atong natuman, ang sugo sa tao, ang sugo nga hinimo lamang sa Katoliko. Sakit man pero mo'y tinuod. Kinsa man yung tao mo'y nagsugod ana. Sa libro igsuon nga Edict of March 7, 321 AD, Corpus Juris Civilis, ningon, let all the judges and town people and occupation of all trade rest on the venerable day of the sun, but let those who are situated in the country freely and full liberty attend to the business of agriculture, because it often happens that no other day is so fit for sowing corn and planting vines, lest the critical moment, ingon diri, this edict issued by Constantine under whom Christian Church and Roman state were first united, in a manner supplied a lack of divine command for Sunday observance. Wala di nay divine command. Kana di ay son, so, igo lang na isugo ni Constantine the Great, usa ka emperor sa Roma ni atong 321 anyo Domini. Mao na ang kamatuoran ni son, nganong ang Domingo karon naandan nga adlaw nga pagsimba sa mga katawhan, ug mga adlaw simba na pod. Domingo ang naangayan kay tungod kay ang Domingo mo inaandan. Pero kung gusto lang gyud tag legalistic gyud ta, gusto lang gyud tag gusto mahimong biblical lang gyud ta, biblical perspective, balik ta sa prinsipyo sa Biblia, dili sa pag-unsa igsoon, Domingo dili mao ang pagsimba nga sugo sa Ginoo. Sabado gayud mga kaigsunan. 57242, Brad, asa to mabasa nga ang dautan sa dili pa siya mubalik, musamot ka dautan? Asa mabasa bro katigtig? Instead pagbalik sa Ginoo ang dautan, musamot na noog ka dautan? Ang iya tingali ato nga ang dautan magpadayon sa pagkadautan. 22:11 kana tingali. Atong basahon ha. Kay anang panahon na sira na man gud ang kaluwasan. Tungod kay sira na ang kaluwasan, sirado na ang kaluoy sa Dios, bisan pag unsaon nimo matarong, wala na, sirado na. Sama ba sa panahon ni Noe? Sa dihang nisira na ang arka, pag panahon nga nagwali si Noe, igo ni pahibalo sa mga tao nga adunay lunop. Huwag ang mga tao makisunan walay pagtagad sa mensahe pasidaan ni Noe. O si Noe, dili man kapugos. Sama gud sa atong mensahe, di man ta kapugos sa mga tao. Igo raman gyud ta sa pagpahibalo.
igo ra gyud nato ipasidaan, igo ra gyud nato ipahibalo kanila ang kamatuoran. Pero kabahin sa pagpugos, dili na gyud nato sila maguyod. Dili nato mapugos ang tao kung ano si gusto nilang tuhuan. Muna sa panahon ni Noe, sa dihang gipasadaan sila, dili sila mudawat sa mensahe. Pagsira na sa arka, gisaradaan sa manulunda ang pultahan. Igo ra sila pagpanultok, pero wala na mahimo si Noe. Kaya ang Ginoo mo nagsira sa arka, dili na siya kaabre. Wa na siya mahimo. 22:11, balihog ka pagbasa bro. Ang mamumuhat og dautan pabuhat gihapon siya dautan. Og ang mahugaw papadayon gihapon siya sa pagkamahugaw. Og ang matarong pabuhato gihapon siya matarong. Og ang balaan papadayon gihapon siya sa pagkabalaan. So mo na ang panahon nga natapos na ang kaluoy sa Dios. Ug tungod kay natapos na ang kaluoy sa Dios, hinungdan nga wala na'y mahimo, no? Padayon na lang ka sa pagkadautan, matarong padayon sa pagkamatarong, ang dautan padayon sa pagkadautan. Kay anang panahon na lagi sirado na ang kaluoy sa Dios. Kung unsa ka padayon na lang ana, no? Muna ang pagsira na sa kaluwasan. O kita pong tao, bisan pag wala na sira ang kaluwasan, pagkamatay nato. Kung unsay kahimtang nato sa pagkamatay nato, kung namatay tang dautan, mubangon tang dautan. Dili pwede nga pag mamatay tang dautan, iampo lang ta, mahimo na tang matarong pag banhaw, dili na. Di madala nagampo. Ang pagkamatarong sa matarong anha kaniyag paggadautan sa dautan anha ra usab kaniya. Muna siya makaisuunan. Muna nga kabahin sa kadautan, awhag gyud ta nga mubalik gyud ta sa Dios. Sa paghinulsol ta, kaya Ginoo mo pasaylo bisan unsa ka pula ang atong sala, bisan pa dagtong pula ang Ginoo nagsaad og kapasayloon ana, iyang ipahalayo ang atong mga salaod gikan sa atubangan kung kita mo surrender lang yun ta sa iya. 9721 good PM Pastor, kaila mo ni Father Fernando Suarez Pastor, makaayo sa sakit nga medikal o espiritual, naki-MGS pa gani to Pastor. Murag familiar na ko, murag nakadungog ko ana, pero dili kay ko wala ko kaila niya personal o wala po kay ko nagsunod ana niya, no? So unsa man ay problema ana iso, no? Ang daghan kay nang healer karon, no? Mo nay daghan kay mga nanggawas karon ang mga abularyo katigtig pagsugod sa batang healer, wala ba og nauso sila. Daghan ng gawas na ito'y nakitaan gani nga napuno gyud siya og napuno gyud siya bato bisag unsa bagul bisag unsa na lang man to iyang kuan ning sikat sila karon kay lagi makabuhat lag milagro. Atong hinumduman makaisunan. Nay mga butang nga kinahanglan natong bantayan ba. Kabahin aning mga pagpang-ayos sa masakiton bitaw. Kay labaw na og ang iyang mensahe bardig katigdig supak na sa Biblia. Imong papakita nga dili gyud na iya sa Ginoo. Ang iyang pag-ingon palang daan sa atong batang healer. Ingon siya nga dili na mo balik si Kristo. Kay naa na daw si Kristo sa atong palibot, kay espiritu na daw siya, nagpaabot na lang sa adlaw sa paghukom. Asa man na ang taon sa Biblia? Okay ra ang taog naa siya supporting verse sa Bible, aron mo tuo ta. Wala man na sa Biblia. Muna nga kung wala na sa Biblia, kung ang iyang sinultian dili sumala sa pulong sa Ginoo, dili na iya sa Ginoo. Kay kung sinugo pa siya sa Ginoo, dapat ang iyang sinultian dili mo contradict sa Bible. Ay naaman na yung daghan sa unang panahon. Naidaghan ana sa unang panahon igsoon nga nang ayog masakiton, naghimog mga milagro, nagbuhat og mga kahibulungan nga mga butang. Ngani naapay gisgutan sa Biblia nga kining tawhana nahimong sapian pag-ayo tungod sa iyang pagpanagna. Basaha gani katigtig sa buhat 16. Sa unang panahon sa pagwali ni Pablo, adunay babayi makigsuonan nga nakabaton siyang espiritu nga nahimong sapian kay siya. Kaya adunay agalon pud nga nagdala niya nga maoy nagpaluyo niya kay ang iyang papel pud katigtig pagpanag-an. Unya kanang pagpanagan makatagna man gyud. Naagyo di ina kanang mga albularyo, kana diing mga gahom-gahom isuon. Naagyo di biblical di na, pero wala na gi ila sa Ginoo nga iyang katawhan. Labaw na kun ang iyang sinultian supak na sa Ginoo. 16 basugod basagan ni. Og nahitabo nga sa nagpaingon kami sa dapit nga ampuanan, gikasugat kami sa kadalagitang ulipon. Dalagita po ni, batang healer man na kana kan dalagita po, dalagita. Unya unsa man na nga dalagita?
og kini siya nakabaton sa espiritu sa pagpanag-an, og siya hingsapian pag-ayo sa iyang mga agalon, pinaagi siyang pagpanag-an. So sa nahimong sapian, munang daghan mingon nga kwartaan ang matang hiler kay tag 1,000 god ang lana, no? Tag 1,000 ang lana. Nya sa Biblia dili man na mao. Niingon si Kristo, nadawat ninyo nga walay bayad, ihatag ninyo nga walay bayad. Ang saan man na nato be, nga naay may bayad. Okay ra unta mo ingon na donation lang. Pwede ra nga na. Depende lang kung kinsay mo hatag. Pero na may bayad. Munay bantayan nato no, murag wala gyud na nahaom sa iya sa Ginoo dayon. Dili man maayo tanan. Makatigtig. Iya man giangkon nga dili daw niya maayo tanan na kana daw material nga sakit niya dili niya maayo. Kadto dang mga espiritual nga sakit. Iya yun ang giangkon. Samtang sa Biblia, sa diyang giatagan sila espiritu sa pagpangayo, sa buhat 5 16 man tingali na. Nga sa diyang nang ayo ang mga apostolis sa una. Ayo gyud tanan. Wala gyud ningon nga, di na nako kaya nga sakit. Cancer naman na imong sakit. Oy, 50-50 naman ka. Nanghupong naman ka, di na nako kaya na. Pag moayo gali ang espiritu sa Ginoo, kung iya sa Ginoo ng espiritu, tanan gyud. Wala gyud pili. Basta gani mo katigtig. 5:16 sa buhat, o gikan sa kalungsuran nga kasikbit sa Jerusalem, nanugok usab ang mga panon sa mga tao, nga nagdala sa mga masakiton, og mga gisakit sa mga mahugaw nga espiritu, og silang tanan na nga ayo. So naay masakiton. Unya apoy sa espiritual alang sakit kay sudlag daw tang espiritu. Matot ba sa Biblia, ang masakiton, ang gisakit sa mahugang espiritu, silang tanan na nga ayo. Muna gahom sa Ginoo. Dili kay di na nako kaya kay sakit man na nga espiritual ako Ang inyo material man na nga sakit. Di la ko kakaya ana. Wala na. No? Muna siya igsoon atong bantayanan pagayo. Muna nga again, bantayi ang iyang sinultian. Kung ang iyang mensahe gani dili muhaom sa Biblia, dili na iya sa Ginoong Espiritu. Kung ang iyang pagpangayo gigamit na gani aron pagpanapi, nadawat ninyong way bayad, ihatag ninyo sa way bayad. Pwede ra kung naagi mo hatag kay dili makakapugong katigtig, naagi mo dunol, labaw nagnalipay. Pero ana lang, donation lang ana ron ta, dili kay presyuhan kay mahal na biya na, dako na ba kay nang 1,000 igsoon. Nya nagsakit na gani, namasin. Ikatulo, sa dihang muayo ang espiritu sa Ginoo, walay gipili, tanan maayo. Pastor Dong, na ako'y pangutana, unsay kalainan sa SDA Church, o na ako'y kaila, Pastor Dong, sabat pud sila, pero ang prinsipyo, maora ang bawal sa SDA Church, kini siya, gidumalahan ni Pastor Lahi. Commander Lahi. Katong babae. Kubrag bahay naman na karon. Pero naman gapon sila katong attorney nga lahi po nga mo itigwali nila. Attorney Lahi po. Ang iyang pangutana, sabat daw gihapon pero ang prinsipyo maora ang bawal sa SDA Church. Sama ni? Ang prinsipyo, ha? Parehas ra. Ang prinsipyo maora ang bawal sa SDA Church. Ako nahibaluan man gud aning grupo kay nakamit naman ko ani. Kini sila nga grupo sa unang panahon. Ang ilang dinalan armasan sila. Armasan na sila. Kanang lahi, kanang kuan man na sila Adamic. Muna ang ilang grupo Adamic. So, Commander Lahi ang original nga nagkuan na mga anak naman ay nagdala ron. So, wala sila kuan, wala sila Ellen White. Dayon muna ang ila ang kuan sa una. Dayon pakalimot ko unsa to ilang kuan kalainan nila. Basta naapo na isa ka mensahe nga kuan nila. Lahi ang ila ang mensahe. Basta kay ngana ang ila ang kaagi makisuunan yaning hawa pud sila. Dayon maayo gabi pastor, ako di ay si Roldan. May gabi diha brother Roldan Cuabis. Pastor, mo request kog pastor nga naguluhan, asa na ang pagsalig mo? Naminaw mi dire, may gabi diha, no? Ato na ipaplion niya tatad, ha? So, Commander Lahi, no? Mga damik na sila. 1490, pastor, mangutana lang kung kinahanglan bagyod nga naa kay makabig sa pagtuo aron maluwas. Kay naa man gud mga tao nga
dili makabasa unya dili makahimo sa ugwali sa uban. Namang good sulat ni Ellen G. White nga ang mga linuwas ang ilang korona na ibituon. Unya ang bituon nagpasabot og tawo nga nakabig palihog kog paklaro pastor, salamat. No? Ang purong-purong adunay mga bituon. Unya kadtong daghang nakabig diha kang Kristo, biblikal man na gihapon god. Daniel kapitulo 12. Daniel kapitulo 12 versikulo 3. Sige na, basaha sa gani brother Katigtig. Daniel 12:3. 12:3. Ang basahon ng balaang kasulatan. Ingon din Og sila nga mga manggialamon mudanag ingon sa kahayag sa hawan sa kalangitan. Og sila nga makakabig sa daghanan ngadto sa pagkamatarong mga himong sama sa mga bituon sa mga katuigan nga walay katapusan. So, nagingon diha nga ang makakabig kag daghan mahimo yung bituon sa imong purong-purong. Ang pangutana karon, naa daw mga tao nga dili kabalo mo basa, pero unsaon man nila pagwali sa uban, no? Kaya unsaon nila pagingon nga ingon ang Biblia, di man sila kabasa. Nya kinahanglan ba gyud nga muwali makakabig og uban aron lang maluwas? Kay kung dili ka kabalo mo basa, dili ka basag teksto sa Biblia, dili ka kakabig kuno sa laing tao. So di na ka maluwas. Nya unsaon man na nato nga para ra di ay sa graduhan ang langit? Ingana ba di ay? O pwede ra gyud ta maluwas bisag dili ta kakabig? O unsay paagi nato nga makakabig ta bisag dili ta kabalo mo basa? Sige daw Brad Katigtig, ikaw daw to ba? Okay, bahin sa mga pangutana, no? Kung kadto ra bagyong makakabig gyud og tao, literally ang kuan maluwas. So diha mo tungha mga higala, no, ang gitawag og nagkalain-laing hiya sa kuan mga katawhan sa Ginoo. Lain-lain mo gugasa, no? Dunay mga magwawali, dunay pastor, dunay propeta, dunay magtutudlo. Lailahi ba og gasa nga gihatag ang Dios sa iyang iglesia nga mabasa nato na sa Efeso 4:11. Ang lailahi gyud. Unya dinhi sa unang Korinto kapitulo 12 versikulo sugdo na to dinhi sa 12 pod atong basahon na. Kay maingon nga ang lawas usara og nagabaton og daghang mga bahin og ang kining tanang mga bahina sa lawas bisan daghan sila usara ka lawas maingon man usab ni ana si Kristo. So diha sa iglesia higala dunay nagkalain-laing gasa nga gihatag ang Dios, na ay tigpanulti, na apoy tigsuporta ra pod, magpaluyo pinaagi sa ilang mga pinansyal, magpaluyo pinaagi sa ilang mga pag-ampo. So ingana ba mga higala dunay nagkalain-laing function unya usara na kalawas. So pag ingon sa sulat na Ellen White nga mga maluwas kadto ra yung mga missionary minded, wala na naghisgot bahin lang sa mga kabalo masulti, kabalo mabasa, kundi naghisgot na bahin sa tanan nga kaabag sa buluhaton sa Ginoo, no? Kay doon na may pananglit sa panahon sa mga apostoles. Sa ilang kapanahonan dili tanan sila nagwali, pero daghan pod nga mga kaigsuonan nga gibaligya nila ang ilang mga kabtangan aron isuporta sa buluhaton. Ingana ba, no? Daghan pod sa mga kaigsuonan nila nga bisan diha na lang sa mga pag-ampo, no? Kay dako kayo na kahimuan po pag-ampo nga ang buhat kinahanglan pod og pag-ampo. Diha ni ana nahimo na kang missionary minded kay nagsupport ka silbi sa buluhaton bisan tuod og dili ikaw mo ay nagsulti ngadto sa mga katawan, bisan dili ikaw ang nagwali pero nagsuportar ka, pag-ampo, financial og daghan pang uban nagfunction ka diha sa iglesia tungod kay lahi manggod og gasa ang Dios sa matag katawhan niya. Pero kung naa mo sa usa ka lawas nga nagbuhat alang sa kaluwasan sa mga tao, missionary mo tanan, no? Nga na ba mga higala kay basin og masayop ta og sabot aning gitawag og kinahanglan gyud tang mamunga sa laing paagi. Ang pagpamunga dili lang nahamiling kalag kundi bisan pud ang binuhatan nga nabag-o sulod sa iglesia usa po na kabunga. So ingana mga higala ang ato ikasulti bahin sa mga pangutana, pastor. Okay, salamat, no? So tinuod na ang makigsuonan dili tanan parte sa lawas baba.
Naiuban mata, naiuban dalunggan. So kung dili ka kawali, ipanabi ang atong wali. Di ko kasaysay nimo tanan kay si pastor mo yung makasaysay sa imo makatubag. So paminaw ani. Akong ipasa nimo ang iyaang wali. Akong i-share sa imo ang messenger ang wali niya perminti. So anang baahina nakawali na ka. No, dili kailangan igsuon nga kitang tanan mahimo gitang magwawali. No? Naiuban makisuna nagsuporta sila sa ilang mga bahandi. Pinaagi sa ilang mga bahandi igsuon nakatabang sila sa buluhaton sa Ginoo. Kining atong wali sa radyo 10 years kapin na ni makigsuon uban sa tabang sa Ginoo na itaho nga gigamit sa Ginoo nga iya ang kwarta igsuon perminti ga support matag bulan aron mabayaran ning radyo. So bisan tuod og wala siya gawali personal sa iyang baba pero nakaapil siya igsuon og ang purong-purong makigsunan nga atong madawat mo'y purong-purong nga iyang madawat tungod kay ning nauna siya kabahin sa buluhaton. Muna nga ang imong pagpanabi sa atong programa makigsunan aron ang uban makabalo sa mensahe usa na ka tabang sa buluhaton. Ang inyong ginagmay nga suporta igsoon alang sa ministeryo sa Ginoo, alang sa buluhaton sa Ginoo, usa ka na kapagwali. No? Muna nga dili necessary makigsuonan nga kabalota mamaba. Bisan ang atong pagpanabi sa atong programa, atong pag-invite sa uban nga maminaw sa atong programa, ihatag ninyo igsoon ang ngalan sa radio station sa uban. Ang uban na atay mga pamplitas, itagtag atong mga pamplitas ngadto sa uban aron makabasa sila. So ingana igso makaapil na ta sa bulhaton. Iampo nato ang atong magbubuhat naa gani sa 9:41 sa Marcos. Niingon si Cristo brother katigtig nga bisan ang paghatag og isa ka basong tubig sa magbubuhat dili na nakalimtan sa Ginoo ang balos. So nanay balos igsuon. Basaha gani palihog. Kay sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga bisan kinsa nga magahatag kaninyo og bisan usa na lang kakabo nga tubig aron ipainom kaninyo tungod kay nagadala kamo sa ngalan ni Kristo dili gayud siya mawad-an sa iyang balos. So bisan hatag lang mo isa ka basong tubig namo, no? Kay uhaw po biya si Iguali, no? Bisan yung magkita tatagan na yan, dunulan na pastor, baso pastor. Kana dili na mawad ag balos dito sa langit toy. Sa ngalan nga nagdala ta sa iyang ngalan nagwali ta ang nitabang sa iyang buluhaton. Apil na, no? Dili necessaryng kita gitig pamaba tanan kay hindi man kita parehas na uban nga walay panahon sa pagbasa sa Biblia kay busy kay sa panginabuhi. Daghang mga anak na mga bata. So dili ta tanan makahimo sa sama sa akong gibuhat. No? Ang uban dili kay kabasa. Ang uban makabasa man dili kay kasabot sa English. So dili gyud ta parehas og tanan nga makabot pero uban sa tabang si Ginoo pinaagi sa inyong pagtabang sa atong ministeryo pagpaluyo kanunay. Bisag pag-share na lang sa atong live. Usan na kana kadakong tabang igsuon nga naay mga tawo nga mapaabutan sa mensahe. Bahin atong hiyas pastor, pwede ba makapili ka anang hiyas o hihatag rana sa Ginoo? Pwede ba daw ta kapili? Naigiingon sa unang Timoteo 4, basaha gani palihog balik katigtig. 4 versikulo 2 Timoteo din na. Nga naay hiyas makigsuonan nga pwede nato tinguhaon. Naigiingon si Pablo nga ayaw pasagdi. Ang unang Timoteo de 3 sa versikulo 14. 3:14. Sige na. Ginalauman ko nga sa dili madugay mahianha ako kanimo apan gisulat ko kining maong mga tugon aron nga kun malangan man ugaling ako. Mani pastor? Sige na. Ikaw mahibalo na unsaon sa pagawi diha sulod sa panimalay sa Dios. 3:15 man na. O 15 na. Nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios ang Unang Timoteo 4. Sige na, 4. 4. 4:14. 4:14. Ingon din. Ayaw pasagdi ang hiyas nga naa kanimo nga gikahatag kanimo pinaagi sa gipamulong nga propesya inubanan sa pagpandong kanimo sa mga kamot sa mga ansyano. Sige na. Ati mana ang maong mga katungdanan ug usaha ni ini ang imong panghunahuna aron ang imong pag-uswag makita sa tanan. So, igsoon, pwede kayo, no? Pwede kayo, kay ikaw mismo manggod, ma-feel man na nimo kung gitawag ka sa buluhaton sa Ginoo. Example, sa imong papaminaw permanente sa wali,
Mura ba og ganahan kay isa ka sa wali. Wala, magsige jud kag take note igsoon niya. Sa dihang nahibalo na ka sa kamatuoran, kay may balaan man na nimo brother Tony, brother katigtig kon tawgon ka sa bulhaton. Naa sa Jeremias 20 versikulo 9 nga sa dihang niingon ka sa imong kagalingon dili ko muwali niya. Dili ko magisgot sa iyang ngalan. Adunay kalayo nga nagsiga sa sulod nimo nga dili ka natuob ka nga gikapuya na kapag antos kinahanglan yun ni mapagawas. Bro bag na ay nagkalayo nga sa sulod nimo nga lami kay mensahe, lami kay muwali. Kana gitawag ka sa bulhaton ana. 29 ang sada. Unya kung moingon ako, dili na ako maghisgot mahitungod kaniya. Ni magsulti pa pag-usab sa iyang ngalan. Unya aniya sa akong kasing-kasing ang sama sa nagakasiga nga kalayo nga natuob sulod sa akong mga bukog ug ako gikapuyan sa pagpugong ug dili na makaantos. Na naaday nga na isuon nga sa diyang naa kahibalo na ka sa kamatuoran muingon ka nga dili lang kumuwali naglagubo ang imong sulod na ikalayo sa sulod nga muingon ka dili ko kapugong. Salmista David nakafeel pud ana. Salmo 39 versikulo 3. Pasaha paliho gani. Salmo 39 versikulo 3. Nagingon ang akong kasing-kasing nag-init sa sulod nako. Samtang nagapalandong ako misiga ang kalayo, unya misulti ako uban sa akong dila. So nagkalayo naman. Wa kapugong sulti gyud. Munang ni anang bahina makaisunan makaingon ka nga naa kay gitawag ka alang sa maong hiyas makiisunan. Ma-feel na nimo munang musulod ka sa bulaton sa Ginoo. 2 Timoteo kapitulo 1 versikulo 6. Munang giingon na yon atimana. Bansaya, i-develop na nga hiyas. Buhion mo ang gasa. 1:6. 1:6 sa 2 Timoteo. 1:6. Nagingon, tungod niini ako Pinumdum. Sige. magapahinumdom kanimo nga buhion mo ang gasa nga naa kanimo gikan sa Dios pinaagi sa pagpandong kanimo sa akong mga kamot. So naagi pag-ordain ison gikan sa pagka-evangelist ngadto sa pagka-pastor tanan igsuon adunay ginay ordination og kinahanglan buhion mo ang gasa nga naa kanimo. Kaya naabitaw sa bingay si Kristo nga adunay gihatag niya sa isa, ang isa duha, ang isa lima. Ang lima iyang negosyo na himong napulo, ang duha iyang negosyo gitanaw niya na himong kuan, upat na, ang isa iyang lubong lang. Unya gikuha ang isa makisunan gihatag ngadto sa uban. Ngano man kay kasaligan ka sa daghan, kasaligan ka sa gamay, kasaligan ka sa daghan. Muna atimana ang hiyas nga naa kanimo. Muna kung dili nimo atimanon, naon ta ka hiyas, naon ta kay abilidad, pwede na i-develop nimo kung magpagamit lang gid ka sa Ginoo, gamiton na sa Ginoo. Ay dili man nimo gamiton sa Ginoo, kuhaon na niya. 7099 ang pagsimba usa ka adlaw, pastor? No? Isa ka ba daw ka adlaw? Kay kasagaran magdadal katigtig, duha ra ka oras. Tunga lang sa adlaw. Isa ka oras ra nga pagsimba, dito ra sa first mass, sa second mass ra na. Wala na dayon, pwede na dayon magtrabaho, pwede na buhat sa bulhaton. Usa bagyud ka adlaw ang pagsimba nga gisugo sa Ginoo. Sige daw, palihog ko. Okay, bahin sa adlaw sa pagsimba sa Dios, no? Kung isa bagid ka adlaw or half day ra or duha ra ka oras. So sa balaan nga kasulatan ato nga babasa gikan sa pagsilang sa adlaw ngadto sa pagsalop. Gani nagid gani mabasa nga sunset to sunset gyud, no? Pero ang pagdayeg sa Dios gikan sa pagsilang ngadto sa pagsalop ato sa 123 pa sa? Ako 103 ba? Lahi ra gining ginakita ka. Abang 103 to. 103 ba? 113, hindi daw. 113. 113, 3. 113 day. Yato masahon ha. 113 sa ingon gikan sa pagsilang sa adlaw ngadto sa pagsalop niini pagadaygon ang ngalan ni Jehova. So dili day kuan kanang duha lang ka oras isa ka oras or half day lang kun dili gikan sa pagsilang sa adlaw ngadto sa pagsalop gyud. Huldi gyud siya. No lagi medya dia. The safety mo dia gyud.
Pastor. Okay, salamat no. So tinuod na makigsuonan mo gina ang sugo sa Ginoo. Mo nang uban, mo reklamo sila nga ano sa kaadlaw man gyud yung pagsimba. Saan naman nga mao man gyud na ang naa sa Bible makigsuonan nga sugo. From sunset to sunset, no? Dili ingon nga gikan sa sunset simba na gyud pero giila na gyud na namo nga balaan kanang adlaw igpapahulay. Pagkasalop sa adlaw sa Biyernes hangtod sa pagsalop sa adlaw Sabado usa ka adlaw nga balaan na. Meaning, bisan pag wala pa mi sa simbahan, ilho na namo nga balaan kay sumala na sa sugo sa Ginoo. Muna nga ang Biblia, ang sugo sa balaang kasulatan nga kinahanglan nga ang pagsimba gikan sa pagsilang, no? Dili na gani gyud pagsilang kay mag-prepare pa man. Muna usahay magsugod alas 8:30, usahay alas 9 na gani gyud usahay. Pero ang Biblia nag-ila gyud mi sa balaan nga adlaw. Dili kay balaan nga oras lang nga during sa program mo na ang balaan nga adlaw. Wala na sa Bible makisunan nga balaan nga programa. Balaan nga adlaw ang naa sa Biblia. Muna nga hinumduman ang ikapitong adlaw aron pagbalaan. Muna nga mong pagsimba 8:30 pinakausugod dayon matapos alas 12 pahuway alas 2:30 magsugod sa hapon hangtod sa alas 5 makigsuonan. Mo na ang pagsimba nga mabasa sa Biblia. Kay adlaw nga igpapahulay wala nagingon nga oras sa pagpahulay, oras nga balaan, adlaw gyud nga pagpahulay. Dili na kapoy igsuon kay ang pinangga sa Dios iya gyud nang gihatagan og saktong pahulay. Kung ang tao igsoon kinahanglan na ay gabi gyud niya kay para pagpahulay sa iyang lawas, ang Dios nangayog unom ka adlaw ay naghatag og unom ka adlaw sa tao, makabuhat kamo sa buluhaton apan ang ikapito adlaw igpapahulay alang kang hiyubang imong Dios. Muna ang ikapitong adlaw ang Sabado mo ipinasahi nga adlaw nga ihatag na nimo sa Ginoo. Mo ni nga ba grabe po na no isa ka adlaw gyud mo unsa man mo diha simbahan programa. Alawiton, kanta, experience, wali sa pulong sa Ginoo tuon sa Biblia. Ihatag na sa Ginoo. Mingon nga grabe po nang isa ka adlaw oy kana inyong gitanong pa na ninyo madato unta mo, makaani unta mo. Parehas ra man gihapon kahimtang. Kana mga tao nga wala nagbantay sa adlaw ipapahulay kay duha ka oras ang pagsimba. Wala man gapon nga dato, no? Sakto pamigpahulay kay ihatagan mi sa Ginoo og adlaw ipapahulay. Ana siya igsoon. Salamat ang Dios magapanalangin. Mazal kalipong pastor may gabi diha og tanang nagpaminaw sa imong program. Pastor naalang ko ipangutana pastor mahitungod sa inyong reliyon. Sige raman mo hukom. Nakatuman mo sugo salamat sa tubag Mazel ni sa Kasayan Lutay Malungon, Sarangani Province. So, sige daw ta og panghukom. Nakatuman ba daw ta sa sugo? Well, katigtig, unsa maning, masige man tayo panghukom. Nakaingon tingali siya paghukom kay usahay braba og naigo sa mensahe. Labaw kana bitaw ingon nga example. Nagwali ta nga niingon ang Biblia dili makasulod sa langit ang palahubog. Madungga na sa uban judgment man ka, judgmental man kayo. Malagi. Manghukuman. Wa ba ka kabalo ang mga tawanan, maayo biya nagkasing-kasing ka maayong tao. Palahubog man tuod na pero maayo kinang tao. Muna ang usahay dili taganahan sa wayon sa ato ang kinabuhi kay para sa to gihukman ta. Nya gamiton dai nila ang bersikulo nga ayaw mo paghukom aron dili mo hukman. Munang ang atong wali makigsuonan di gyud ta manghilabot anang sala. Di gyud nato tawgon ang sala. Dili gyud nato badlungon ang sala kay makahukom na ta ana. Malkitigtig unsa may reaction nimo ana? Lagi mo ginay kasagara nga nagakitabo sa atong kadlawan nga kon ang badlungon ang sayop, badlungon ang mga mali nga mga binuhatan. Maradag mahimong dautan hinuon ang mubadlong ba? Yan na ba? Mao na hinuoy hukom na dayon, yan na ba? Pero ang amo baya gibuhat mga igala is dili nga ingon nga naghukom lang mismo kaugalingon kay mismo ka ng paghukom nga kinaugalingon ug nimo paghukom isaway pud ni Kristo. Siya mismo nagsaway na nga kamo naghukom mo sumala ra sa inyong kaugalingon pero si Kristo naghukom sumala niya ug sumala pud sa amahan nga nagsugo siya ha. Sa Biblia kung magbase ta sa balaang kasulatan naman ko'y paghukom pinasikad sa kamatuoran mabasa na sa Zacarias kapitulo 8 versikulo 16. Kining mga butanga mao ang inyong pagabuhaton
sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyang isig katawo. Sometimes, samtang magsulti ta sa tinuod ngadto sa atong isig katawo, i-interpret ta sa atong gisultian nga nag-judge na daw ta. No, ingana ba makigala? Pero ang ato gibuhat lang, nagsulti lang ta sa tinuod ngadto sa atong isig katawo. Nagingon pa gid ang kasulatan, magpakanaog sa paghukom sa kamatuoran o pakigdait sulod sa inyong mga ganghaan. So naay pagpakanaog ug hukom pero pinasikad sa kamatuoran. Mo na ingon man ang Biblia Juan 17:17 balaana sila sa kamatuoran ang imong pulong kamatuoran. Samtang nagsulti mininyo kung unsay nasulat sa Biblia kamatuoran na higala. Dili na pagpanghukom nga kinaugalingon kundi pagpanghukom nga pinasikad sa kamatuoran. Usahay lang, di ta makadawat nga makoreksyonan ta. Pero nga kung dili gud pwede nga koreksyonan ta kung sayop gyud ta. Bisan gani kita nga nag-program karon, pwede gihapon kay mo nga mo-koreksyon sa ato kung doon naging mga sayop. Ihatag ninyo mga bersikulo nga asa mi na sayop ingana ba mga higala. Pero wa may maghukom sa punto nga nagbase lang mi sa Biblia kung unsay among gisulti sa inyo ha. Sa pa nagtamod pud mi anang Mateo kapitulo 7 bersikulo 1 nga ayaw ka mo paghukom sa uban aron dili ka mo paghukman. So kay nag-ingon man ang Biblia ni ana, amo po lang gisunod ug ang among pagpanghukom nga gibuhat, pagpanghukom pinasikad sa kamatuoran 8:16 sa Zacarias. Pastor? Okay, salamat no. Andama pod palihog bro, idugang nato ang 12 sa Juan 12:48 nga pag ingon nimo igsuon nga nang hukumi, wala ta nang hukom igsuon kabahin sa kinabuhi sa uban nga kining tawhana luwas pay ginamusan ni bisan unsaon ni wala na gyud ni kalawasan wala bisag kinsa pa unsa pa ang imong kinabuhi ining kalibutan na pag kay paglaom samtang naapay kinabuhi. Pero ang usahay lang igsuon na ay mga pangutana nga among gitubag base ra pod sa Biblia o kanang gibase man sa Biblia ang among tubag, dili kami ang naghukom kon ninyo kundi ang pulong sa Dios. 12:48 sa Juan, basagan ni. Nangingon ang kasulatan. Ang magasalikway kanako og dili modawat sa akong mga sulti, siya adunay maghuhukom. Ang pulong nga akong gikasulti, mauunya ang magahukom kaniya sa kaulahian nga adlaw. So ang mga pulong sa Ginoo, muna nga kung naa kay naigo ka sa mensahe, dili tungod kay gihukman kanamo, kundi dili gipasidan-an lang kanamo nga ang Dios adunay pagbadlong, adunay pagsaway aron ta matulid makisunan kay kun dili nato sawayon ang mali, mga laglag tatanan ani. No? Moingon tag respeto na lang ram, pwede magrespeto ay na lang. Para walay kontra ba, para walay away. Dapat magigugmaay na lang unta karong panahon na magigugmaay, magrespeto ay na lang unsa inyong reliyon. Kung kana inyo nasabta ha padayon mo ana. Kay padayon po usahay ing ana niya. Kung imong sabton bro nindot ba po paminaw no kay wala kay kontra ba. Pero kung imong sabton ang Biblia magbasa ka sa kinaiya ni Kristo sa pagwali ni Kristo gikan kang Matthew, Marcos, Lucas, Juan ngadto sa basahon sa buhat nangasuko sila sa wali. Ngano man ang wali sakit badlungon. Asa mabasa bro katigtig? Nga sawayon jud ang sala, ang pulong iwali may kahigayunan ka o wala, pagbadlong, pagsaway nga ang uban gani bro katigtig dili na ganahan maminaw sa pulong kay mangita na lang sila palungan ang radyo pangita mo atong magawali nga dili mangdaot, dili manghukom. Basa daw na ay teksto na. 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 2 magsugod ato basahon na. Iwali ang pulong may kahigayunan ka o wala, magmadasigon ka niini, himua ang pagpamadlong, ang pagsaway ug ang pagpanambag diha sa tumang pagkamapailubon. So naa gyud ay pagbadlong no. Kunya kanang pagbadlong biya sayop biya na. Dili biya na ingon nga badlongon nimo nga, "Huy, nganong maayo man kay ka?" Dili man ingana. Ang pagbadlong ganison nganong dautan man na, nganong mali man na. Muna nga badlongon sa maestra ang estudyante kay na wrong. Koreksyonan sa maestra ang estudyante kay na mali siya. Muna badlungon unya kung estudyante ka moingon ka, "Ma'am, magrespeto ay na lang ta, ma'am. Pwede ayaw na lang hilabti." Saan nimo pagkamao kung dili ka koreksyonan? Nga wa man ka nahibaluan wa po ka tudluian Gitudluan kasi imong mga
magtutudlo, gipili ra pud ang teksto sa Biblia. Wa ka pahibaluan ani nga mensahe. Muna himua ang pagsaway, pagtudlo sa tumang pagkamaipalubon. Unya unsay reaksyon sa mga tao? Mao gyud ina ang reaksyon sa ubang mga tao, bro, katigtig basada. Kay nagasingabot ang panahon nga ang mga tao magadumili sa pagpaminaw sa matarong pagtulunan. Dili na sila ganahan sa matarong nga pagtulunan. Ngano man kay ang matarong nga pagtulunan man gud musaway sa sala. Calling sin in his right name, no? Tawgon ang sala sa iyang ngalan. Unsay ngalan sa sala gyud na. Dili pwede igsuon nga imong i-tolerate, dili pwede igsuon nga imong i kompromiso ang kamatuoran. Mo na ang atong gikinahanglan. Sige, dapat Hinunua aron sa pagtagbaw sa ilang kaugalingong mga pangibog, sila magapaalirong o mga magtutudlo nga magapahapuhap kanila sa ilang na nagkatul nga mga dalunggan. O ang ilang mga dalunggan ilang ilingiw gikan sa kamatuoran o ipaabong ngadto sa tinumo-tumo nga mga sugilanon. Apan sa imong bahi bato ni kanunay ang pagkamalinawon sa unahuna anto sa mga kasakitan, buhata ang imong katungdanan ingon nga ebanghelista, tumana ang imong mga buluhaton ingon nga ministro. Sumugod yun na ang atong papel. Ningon si Mrs. White, the greatest want of the world is the want of men. Men who will not be bought or sold. Men who in their inmost soul are true and honest. Men who do not fear to call sin by its right name. Nakinahanglan di ang Diyos. Nakinahanglan ang kalibutan karon og mga tao nga dili mahadlok mutawag sa sala sa ilang ngalan. Men whose conscience is as true to duty as the needle to the pool. Men who will stand for the right though the heavens fall. Mao na ang gikinahanglan niining kalibutan nato igsoon. Nga dili magduha-duha pagtawag sa sala. Dili na mo igsapayan kung dili na mo ganahan maminaw sa among wali. Dili na mo igsapayan kung dili na mo ganahan sa among mensahe. Ang amo igsuon, mahibalo ka kung unsa ang kamatuoran. Okay? Pastor Dong, na ako'y pangutana, sala ba ang ulitaw makigminyo sa single mom? Ang Hilito Bazanyes. Bro, kuyawanan. Sala ba ang ulitaw makigminyo sa single mom? Tapos dugay na pod sila nga nagbulag sa iyang partner. Tapos dili pod kasal, pastor. Salamat sa pagtubag, Pastor Dong. Purag tabangunon ni bra. Minyo man yun eh. Ikaw na bro. Oh, laing tao tingali ni. So, brother Katigtig, pananglit na single man ba nga pabuang-buang niya gan. Kasi nabot man yun. Dayan, ang nakanindot pod kay dili kasado. Nya, dugay na pod nagkuan. Dugay na pod nagbulag siyang partner, pananglit og pangasawon. Okay ra ba na o burag di gyud? So sa Biblia wala gyud problema ning ana. Kay ang problema kadto ra maging kasado. Kadto ra kasado sa punto nga ang kadtong masakop ra sa kasuguan kadto ra babayeng minyo. Nya kana kay single maman nya dili kasal. Sa ato pa ang kuan niya na pastor is do na lay anak. Nakanindot na pastor kinanay masugo dayon. Na masugo. Nya sure gid po na mga makaanak. Dayon, ang sunod na imuan naman gina. No, pero kung minyo kag dalaga nya di ka anak, wala gyud ka. Pero kana bisan tuod og na ana, okay kayo. So, walay problema bro, per se, pero dili man ka magpari, no? Kaya sa Biblia, Brother Katigtig, ang pari kinahanglan ang iyang pangasawon kinahanglan kadtong ulay nga babae. No, lahi man ang pari ron kay di naman og minyo sa Biblia. Ang pari nga gisugo sa Biblia kinahanglan maminyo sa usa ka babaeng ulay 21 bersikulo 3 sa Levitico. Wala bro Katigtig. Ay bro, ang Hilito di man ka magpari bro. Basa daw 21:3. Walay problema kung balo. Walay problema kay 21:3. O galang siyang igsuon nga babae nga ulay, nga haduol kaniya nga wala makapamana tungod kaniya makahugaw siya sa iyang kaugalingon. Muna kang bahin na sa kasuguan na kabahin sa saserdote. Ulay gyud nga babae ang pilion. Pero di man ka magsaserdote,
Di raman ka magpari. So walay problema bro bro ang hilito. Kung naay single mom diha. Kay okay po kay ng mga single mom kay Basta makasinabot. basta magkasinabot sa unang panahon moagi ang bus na ay balo no ana ba. Kung walay swerte sa dalaga sibog tagamay single mom wa gyud ay problema. Kay daghang mga single man nga mga buutan pod. Wala na bro, tato nang tabangan. No, ato nang tabangan. Okay, salamat ang Diyos magapanalangin. Padayon ta higala ha. 9721 murag sa Ginoo to pastor ba? Kay wala siya gidala sama kang Father Darwin. Igo lang hingi panghikap. Ayo na dayon kuya wala gi pastor malaiksi na jud sa Biblia. Katod tingali ning si katod ini Suarez nga kuan lagi daw nang ayog sakit. Wala man ay problema kung nag-ayong masakiton. Di po ta kahukom nga dili na iya sa Dios pero kung ang mensahe lagi muna atong prinsipyong huptan kinahanglan lang gyud nga ang iya ang mensahe dili mo supak sa Biblia. Kay ang kunon din na si Ginoo ingon si Kristo ang dili batog kaninyo dapig kanato. Kadunay nag-ayong masakiton pasagdi sila. Basta kay ang ilang mensahe parehas nato atuan ang kauban. Mo na prinsipyo ni Kristo. Mo na nga dili dautan ang pag-ayog masakiton per se. Kung nag-ayog masakiton sa ngalan si Ginoo pagkanindot, basta kay kinahanglan lang ang inyong mensahe haom sa mensahe sa Ginoo. Kay kung dili mahaom sa mensahe ni Kristo, di gyud mo ang kuno ni Kristo. I-disown mo ni Kristo. Sa unang panahon samtang nagwali si Kristo, adunay mga tao pud nga nagdala sa iyang ngalan. Marcos kapitulo 9 bersikulo 40 ningon si Kristo, ayaw sila pagdidi. Ayaw sila pagdidi. Basta kay parehas lag mensahe unta. Kay ang dili bato kanato dapig kanato. Mo gina ang pinakanindot diha. Muna nga bisag kinsa pa ng tawhana diha nang ayog masakiton. Sa ngalan sa Ginoo wala na problema. Basta kay ang mensahe parehas sa mensahe ni Kristo. Pero nag-ayog masakiton bisan pag mubuhi og patay bro katigtik. Mateo 7:21 ningon si Kristo daghan unya. Dili tanan nga nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Daghan unya moingon kanako niya nga adlaw Ginoo. Nakabuhat kamig milagro tungod sa imong ngalan. Nakaayo kamig masakiton tungod sa imong ngalan. Nakabuhat kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan. Yan ingon ang Ginoo, wala ako makailakan ninyo. Wala na ilhan sa Ginoo. Pero nakaayog masakiton. Nakabuhat og mga milagro. Basaha gani bro katigtag. 7:21-23. Dili gyud garantiya ang uban mo ingon, bilib na kay ko kay makabuhat og milagro. Bilib na kay ko iya gyud sa Ginoo. Sugo gyud na sa Ginoo. Kay nakabuhat, nakaayog masakiton. Balik sa Biblia basa. 7:21 magsulat. Dili ang tanang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa kong amahan nga anaa sa langit. 22. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw. Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesya tungod sa imong ngalan, og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan, og unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Mamumuhat og dautan, wala kaila ang Ginoo. No? Muna nga daghan ang mga gamit karog milagro. Og kana mo attract og mga tao bro katigtig. Pero sa mga katawhan sa Dios nga nagbasag Biblia, naminaw sa atong programa, dili gyud dapat mailad taan ang mga mensahiya. Dili gyud ta mailad ana nga paagi nga mga milagro. Bisan pag-unsa nang ang milagro igsoon, kay ningon ang Ginoo, wala ko kailaan ng mga tawhana. Kay wala nagtuman sa akong mga sugo. Wala siya igsoon ang atong tubag. Mayang gabi pastor og sa tanan nga nakadungog sa programa sa pagsangya sa minsay sa pulong sa Dios. Request mi kanta Walay Rason from Rostom Araza Hernandez. Mayang gabi diha brother Rostom sa imong tibok pamilya. Ato day tubagon tong sumpay ni Mazel ba kalapong na siya giingon nga mahitungod sa nang hukom daw ta
nya nakatuman mo sa sugo. No? Nakatuman ba daw ta sa sugo? Kay burag mingon nga, pag kamo nalay buutan, nakatuman na imo, wa magyapon mo katuman, burag ana ba? Sige mo panghukom sa uban nyo, wa day mo katuman. Nakatumang ta bro, wala. Okay, bahin sa kasuguan sa Dios. Okay. Bantayanan ba po kina pastor sa rason nga sa Biblia ra ba makalapas ka og usa lapas na tanan. No, na sa Biblia Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 ato gibasahon ha sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 kay bisan kinsa ka magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan makalapas siya sa kabahin niini siya mahimong malinapason sa tanan niini. Kay siya nga nagaingon ayaw pagpanapaw, nagaingon man usab ayaw pagpatay, bisan pa kung ikaw dili manapaw apan makapatay ka, ikaw mahimong malinapason sa kasuguan. So mao ni gala, ang pangutana nakatuman bata or wala. Ang tubag higala is naningkamot sa pagtuman. So mao lang gina atong ikatubag sa punto nga di pa man kita perpekto. Nakiaway pa man kita batok sa kaaway nga bawang yawa unang Pedro 5:8 pero naningkamot kita sa pagtuman dili kay intentionally ba naglapas kay sa Biblia gud kanang makalapas ka nga dili tinuyo labanan pa sa Ginoo no pwede pa malaban ang Dios pero kung tinuyo na gani mo na nga bantayan na no sa Biblia sa unang Juan 2:1 minahal kong mga anak nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili man nagpakasala apan kun may makasala man gayod kita adunay manlalaban nga mga tubang sa amahan si Hesukristo ang mataro. So amo gibuhat karon wala mi na nagpakasala. Dunay mga punto nga makasala gid mi pero doon na mi manlalaban pero dili na siya pasalig nga himuon na hinoon nga magpatuyang na hinoon sa pagpakasala. Lahi man gud nang tinuyo na gid nga pagpakasala o nakasala lang kay wala pa perpekto sa tuwa. Ingon ang Santiago po, dili nato gamiton ang atong kagawasan sa pagtagbaw sa ato kaugalingon. So, nakatuman ba ta or wala, naningkamot mi sa pagtuman mga higala nga dili lang kay nagwali mi ba? Ikinahanglan magud magwali ta din kinabuhian nato ang atong giwali. No? Ingana ba mga higala nga samtang gitudloan nato ang uban sa pagtuman, kita pod mismo nga nagtudlo naningkamot pod sa pagtuman kung unsay atong gitudlo ngadto kanila. Ingana ba? No, ingana nga punto higala. Ingana lang basta kung ikatubag nga naningkamot ta sa pagtuman. Okay, sa 5742 matod ba niya Brad? Ngano man nga gitugot man ang gubat sa Dios, nga gugma man siya sama ni Joshua gisugo sa paggubat sa Jericho. No? So ngano daw gitugot ning gubat? Sa Biblia igsoon tinuod man na nga mabasa sa napulo ka sugo Exodo 20:13 ayaw pagpatay. Pero kana nga pagpatay diha sa Hebrew word man god literally ang kahulugan niya intentional ba? No? Buot pasabot murder, ayaw patya. Pero sa Biblia daghan tag mabasa sa kasulatan nga ang Dios mismo nagsugo sa mga Israelita aron gubaton ninyo ang ubang nasod. No, sama sa Josue 4:13 basa gani. Sa Josue kapitulo 4 bersikulo 13, ang Dios mismo nagsugo nga gubaton ninyo na sila. Unyalain ra ba tong gubat sa una panahon brother katigtig kay ipapatay gyud no, ipapatay gyud hasta mga bata, mga babae, mga mananap ipahurot gyud. Basahon sa ganin nato. 4:13 sa Josue, may duol sa kapatan kalibo nga sangkap sinagiban nga andam sa gubat nadabok sa atubangan ni Hiyuba ngadto sa panggubatan ngadto sa mga kapatagan sa Jericho. So diha nimo makita nga ang Dios og sa theocratic form of government sa Ginoo buot pasabot sa dihang ang gobyerno pag yun mo ay nagbuot ba ang Dios mo ay nagbuot sa gobyerno sa Israel sa unang panahon siya mismo naa siya death penalty. No? Kung naay makalapas Levitico 20 versikulo 11 example naay makalapas sa usa ka bahin sa kasuguan pag malapas gani mo patyon juga basahon gani nato ha Levitico 20:11 Og ang tawo nga mohigda ipon siyang sa asawa sa iyang amahan nagabukas sa pagkahubo sa iyang amahan
Silang duruha sa pagkamatuod gayud pagapatyon ang ilang dugo anaa sa ibabaw nila. So klaro kay pat yun. Kung naay makita og nakabuhat og sala sa pagkilawas, patay sa una. Muna nga ang Ginoo igsoon sa gikan pa sa Old Testament, ang Dios mismo nagsugo sa mga Israelita nga balsin ninyo ang inyong mga kaaway. Numeros 31 sa versikulo 2. Mismo ang Ginoo nagsugo, buhaton ninyo ang pagpanimalos. Balsin na ninyo mga madyanhon. Kuyawas Ginoo, no? Atong basahon, Numeros 31:2. 31:2 sa Numeros. Ayon ang pulong. Buhaton mo ang panimalos sa mga anak sa Israel, matungod sa mga madyanhon, sa human niini igatipon ka ngadto sa imong katawhan. So naagi mga pagpanimalos mga kaigsuonan. Imo masabtan nga ang Dios di mismo usab, sugo po siya mismo mo okay ra tatog. Gubatan ninyo kung naay makigubat ninyo kanang sulungon mo ba dipinsa lang inyo ha. Pwede ra gyud tingali ana no, pero aning bahina sila gyud gikan sila sa yuta sa Ehipto, pagsulod nilang Joshua padulong sa yuta sa Kanaan, naay mga nagpuyo, gubatan ninyo na, hutdan na ninyo sila. No? Diyan mo makita nga di jud ta kabuot sa Dios mga kaigsuonan kay maoy iyang pamaagi tungod kay kadtong mga tawhana na amang gudpod sa pagpakasala. Hinungdan nga ang sala igsuon bayad ana kamatayon yun, no? Munang sa Roma 3 kining paggubat makisunan tungod kay mahitabo na amang gyud ang pagpakasala niini nga kalibutan, dili kalikayan nga musangko gyud usahay sa kamatayon. 3:10 magsugod basahan gani. Ingon sa naisulat, walay matarong wala bisan usa. Walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nagapangita sa Dios. Ang tanan nagasukwahi, nagadungan sa pagpangadaot, walay nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Prayan. Ang ilang tutunan mo usa ka lubong inukban. Ang ilang mga dila ginagamit nila aron sa paglimbong. Ang lala sa mga bitin anaa sa ilalom sa ilang mga ngabil. Ang ilang baba na puno sa mga panghimaraot ug sa mapait nga mga pulong. Ang ilang mga tiil maabtik sa pagdalagan aron sa ilang pag-ula sa dugo sa mga tawo. Sa ilang mga dalan ana ang kalaglag ug kaalaot. Og sa dalan paingon sa kalinaw sila wala manghibalo. Ang kahadlok alang sa Dios wala diya sa tubangan sa ilang mga mata. Karon nahibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan, kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan. So diha nimo masabtan makigsuonan nga kini di ay gubat usahay. Imo makita nga resulta gyud ni sa sala, no? Muna nga naay mga dautan kay ang tao, munang tungod sa ka-greed sa tao, tungod kay grabe kayong gusto maiya talan, naaging gubat o niya gitugutan na sa Ginoo makisunan. Og sa unang panahon mismo, ang Dios nga nagbadlong sa mga Midyanhon, sa mga Amalekanhon, sa mga dautan nga mga nasod pinaagi sa paglaglag kanila. Muna nga ang Dios sa Ecclesiastes 3 versikulo 11, 8, niingon si Maalam Solomon, adunay panahon sa gugma, pero adunay panahon usab sa pagkasuko. Adunay panahon sa kalinaw, naay panahon sa paggubat. Muna usahay kung ang nasod maggubat ang atong nasod, wa gyud tay mahimo. Nganuman, dili ta pwede makabuot igsuon kay naagyud ingana parte gyud na niining mangitngit nga kalibutan. 3 versikulo 8. Panahon sa paghigugma ug panahon sa pagdumot. Panahon alang sa gubat ug panahon alang sa pakigdait. So naagyud na nga panahon igsuon di gyud ta kabuot ana igsuon. Muna nga although kitang mga Kristohanon dili ta mangandoy nga oy ang Ginoo man di ay kuan mag-una-una tag pangaway atong hagiton ang China ayaw in taon kay mapulbos in taon ta. No dili ta mangandoy. No dili po nato isupakon ang gobyerno igsuon kon ilang gamiton ang ilang otoridad. Kaya naman na sa Roma 13:1 ngadto sa 4 nga wala buhata ang ilang espada nga design lang naagyo na purpose. So kung sa ato pa ng panahon dili na wala na gihimo ang mga armas kay wala lang. Naagyo na purpose makisunan. Ang ato lang isip mga katawhan sa Dios sa panahon sa gubat magampo ta igsoon alang sa kaalam sa ato nga mga leader sa ato nga panggobyerno, no? Aron nga mahimong safety ba ang ato nga nasod dili mo sangpot sa kadautan. Mo nay pinakanindot igsuon sa mga sibilyan isip mga
nakailag Ginoo sa kinabuhi. Sa Filipos 4 6 ngadto sa 7 ang tambag sa balaang kasulatan kanato igsuon. Filipos 4 bersikulo 6 ngadto sa 7 unsay tambag sa kasulatan. Nagingon ng pulo, ayaw kamo pagkabalaka may tungod sa bisan unsang butang, hinunuas sa tanang butang ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo, pinaagi sa pagampo ug sa pagpangamuyo uban sa pagpasalamat. 7. Ug ang kalinaw sa Dios nga lapaw sa tanang pagpanabot, magabantay sa inyong mga kasing-kasing ug sa inyong mga hunahuna diha kang Kristo Jesus. So muna siya ison. Ang imong pangutana nga ano man gigutugot sa Ginoo ang gubat nga Dios man siya sa gugma. Igsoon bisan siya Dios sa gugma, Dios usab siya sa hustisya. Og diha sa hustisya igsoon adunay mga nasod sa unang panahon nga iyang gipasulungan, iyang gipapatay. Tungod ra pud to kay bunga sa ilang sala. Dili pud pwede nga ang Ginoo mga maayong tao, gubatan lang na ninyo kay ganahan kong gubaton sila. Di pud igsoon katong mga tawhan na makijus-juson mangud buto. Patyon gan ini ang katawhan sa Israel pag makasala. No, makasala sa napulo ka sugo, makalapas, patyon gan ini ang katawhan mismo niya. Unsa na katong mga tao nga nagdako to sa sala, nagdako sa pagsimba sa Dios. Muna ingana gid so di kita kabuot sa Dios. Munang Dios siya sa gugma, Dios usab siya sa hustisya. Ang unang gubat brother Tony, ay brother Katigtig didto sa langit pagani. Og ang last nga gubat dinhi gapon tiwason between Christ and Satan. No? Muna nga diha gyud mahitabo ang mga gubat mga kaigsuonan. Muna nga dili ta kabuot sa pamaagi sa Dios. Dili tungod kay ang Dios siya sa kalibog o Dios siya sa kasamok. Dios siya sa kalinaw. Pero tungod sa sala mga kaigsuonan, dili kalikayan usahay naagyoy away, naagyoy gubat. Sa dihang ning lapas si Lucifer, nahitabo ang gubat. Dili tungod kay kabubuton sa Dios ang gubat. 9968, maayong gabi Pastor, patimbaya lang ko Gumaw family, Mano, Gantunis, Ambay, Basanyes family, tanang naminaw, request og kanta Pag-andam from Balok Shayan. So mo na siya makaisuna no, kining gubat. Sa ika dugang nimo ana bro Katigtig kabahin na ning gubata. Okay, Pastor. Ako lang kadugang no, katong nisigutan nga dito sa langit di kasugod. So sa laang tugon atong nahibaluan nga aron lang sa paghinlo silbi ba, no? Aron ang pagkadaotan mabadlong, gubaton, aron mapulihan og katawhan nga iya gid sa Ginoo nga nagsunod gid sa iyang kabubuton. Ya dito din na sa langit gasugod. Kung wala pa nag-rebuilde si Lucifer, wagi gubat unta, no? Wagi gubat nga mahitabo. Dayon napadayon lang sa ato nga kadlawan higala niya kining gubat karon sa tong kadlawan nahimo ng signs of the times Pastor. Nga ingon sa Mateo 24 bersikulo 6 manata na nga managubat ang nasod batok nasod ato gani basahon na lang ha. Mateo kapitulo 24 bersikulo 6. Ingon din ni og makadungog kamog mga gubat og mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. So ang pangutana ganina nga nganong gitugutan man sa ato ka panahonan karon murag nahimo na lang siyang ilhanan sa kapanahonan nga hapit na mobalik ang Ginoo kay managubat ang nasod batok sa nasod. Og ang giingon kinahanglan dili ta makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. So mahitabo kining mga butanga. O diya makapangutana ang tao nga kanus amang gyud nga halos kada henerasyon man naigubat Pastor. No? Naigubat kada generation. Ang pagbalik sa Ginoo ug ang mga kasakit nga gisgutan mga igala, gi pa nag-ingon gi kuan gi siya gi describe siya sama sa pagpanganak. Nga ang pagpanganak mga higala pero kung layo pa gani mo gawas hinay pang sakit pero sunson na gani kayo hapit na gina mo pasabot mo higala ko naka-relate. ha Nakaagi. dili gi say-say mo sa Biblia gud sama sa kasakit sa pagpanganak nainga na ba kung sunod-sunod na gani ang mga panghitabo bahin sa gubat bahin sa mga katalagman sa kalibutan
Una na itimailhan na siya nga hapit na gid ang pagbalik sa tong Ginoo ug usa gid ang gubat yan nga naisgutan nga usa din sa mga ilhanan sa duol na nga pagbalik sa tong Ginoo. Ato man na makita karon sa atong kapanahunan. Nganong gitugot, nagsugod na dito sa langit. Unya aron lang na sa pagkuan ba prevent sa pagkadautan. Gipapahawa si Lucifer, nagubat dito sa langit, gipapahawa si Lucifer. Dinhi po sa kalibutan kay nanan po si Lucifer dinhi. Nagdala na po siya gubat dinhi mga igala. Ang nahitabo gubato na pud sa Dios kadto pong dili pud mo tuman sa iyang kamubuton mga dautan nga mga tao. Pastor? Okay, salamat. So 1490 kini bang mga kalamidad pagbuot ba ni sa Dios o iya ning gitugutan kay sa Amos 3:6 mahulog ba lamang ang kadautan sa usa ka syudad o kini dili pagbuot ni Jehova? Buot bang pasabot pastor pagbuot kini sa Ginoo ang kalamidad o kadautan? Indot nga pangutana no? Ato sa basahon iyang verse Amos 3 versikulo 6. Amos 3:6. Mostrisay. Sulod sa syudad ang trompeta patingugon ba alang sa gubat ug ang katawhan dili di ay mahadlok. Mahulog ba lamang ang kadautan sa usa ka syudad ug kini sa dili pagbuot ni Jehova? So buot pasabot kay pagbuot man ni sa Ginoo nahulog ang kadautan, buot pasabot nga kining mga katalagman kalamidad garon pagbuot ni sa Ginoo. Nya kining kalamidad, kining mga katalagman kadautan ni. Di walay katalagman nga dili kadautan mo resulta gyud na ay mga kinabuhing makalas, na ay mga bata nga nangamatay, na ay mga Kanay makaon kanang panggutom. kagutom, na ay mga butang nga gitiguman yung pag-ayo, mawala lang diha. So mga dautan yun nga mga panghitabo. So ningon diha ang Biblia, mahulog ba lamang ang kadautan sa syudad nga dili pagbuot ni Jehova? So mahulog brother katigdig nga kining mga kadautan nga nahitabo sa kalibutan mahulog nga murag kabubuton sa Ginoo. Si kasulti nimo anang bahina. Okay, bahin sa kadautan mga igala, nakabalom kita nga ang Dios maayo. Ang iyang tubong pod maayo gid pod, ha? Unya usa nga nakapadaot gid sa kalibutan manggod sa Isaias 24, ang sala manggod sa tao. Mao na hinumduman nato ng una, no? Nga ang nakapadaot sa tao, ang hinungdan sa kadautan sa kalibutan, ang sala gid sa tao. Isaias kapitulo 24 versikulo 5 ato basahon ha. 24:5. Ang yuta usab na hugawan ubos sa mga pumuluyo niini tungod kay ilang gilapas ang mga balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Tungod niini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug sila nga nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog ug jutay lamang ang nanghibilin. So doon na pagani po katalagman pud nga naisgutan dinhi. Tungod kana ang unang ragi hinungdan paglapas sa balaod gipasipalahan ang kabalauran gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Mo ginay number 1 nga cause nganong nahitabo mga katalagman sa ato kalibutan og dili nato mabasol ang Dios siya na. Tingali makaingon ta gitugutan lang. Okay. Walay butang mahitabo kundi tugutan sa Ginoo, no? Gitugutan sa Dios. Usahay mo gud pastor na ay mga katalagman ba nga murag man-made ba? No, sama sa atong kadlawan no nga dili sa pagpanghilabot ha sa dagan sa politika sa atong kapanahunan nga gipangbaha ang daghan kayo nga mga dapit, no? Tungod sa mga bagyo pangbaha. Pero ang usa pod sa rason nganong gipangbaha tungod kay gipang bulsa man ang mga budget nga para unta sa mga pagkontrol sa baha. Nga na ba pastor? At pa murag na ay man-made nga mga calamity nga moabot sa tawo usahay. Nga na ngano pong naguba kay atong kalibutan tungod pud sa usahay na may gitawag og climate change, sunog og mga guma, mga cellophane, mga plastic, nga na tinuyuan gyapon sa tawo, no? Tinuyuan gyapon sa tawo, mga aso gikan sa mga pabrika, sa mga sakyanan. Yan ang mga higala ba mga resulta ra sa mga binuhatan po sa tao ng mga katalagman. So, ikaduha na siya.
una ang sala, ang paglapas sa balaod sa Dios. Ikaduha ang kadtong mga man-made nga mga calamity. Ikatulo, kadtong giiskutan nato kaganina nga nahimo siyang ilhanan nga Hinoon nga hapit na ginapagbalik sa Ginoo, mosamot gid ka kuan gubot ang kalibutan, mosamot sa pagkadautan, ingon diha sa 24:12 sa Mateo, kay mosanay ang pagkadautan o mubugnaw ang bugmas kadaghanan. Sa ingana ba mga higala, daghan kay nga makatalagman moabot sa ato kadlawan o gikinahanglan ang tambag lang gyud sa Biblia sa dihang moabot ang mga katalagman ba nga tan-awon ato na ingon nga ilhanan sa dool na nga pagbalik, pero dili na nato ingnon nga kaning sa drivean ganin nato ni interest sa kuan Amos nga matud pa mahulog ba lamang ang kadautan sa kasyudad ug kini sa dili pagbuot ni Jehova. So sa Biblia daghang kayong gipanglaglag makaingon tag nangahulog nga mga syudad diha sa Biblia, Sodoma, Gomora, tungod to sa ilang pagkadautan, no? Tungod sa pagkadautan nila mga higala, ni abot na sa langit ang ilang pagkadautan. Ang Ninive pod, pero adisir na gipanglaglag na nga mga syudad na agyoy pagbadlong gikan sa Dios nga gikinahanglan sila maghinungso sa ilang mali nga mga binuhatan. So doon ay mga syudad nga gipanglaglag ang Dios, pero gi-warningan daan, pastor ba? Nagi-warning daan. Mo nga dili gyud ingon nga mapakasala ang Dios sa rason nga sa dihang mo pakanaog siya og paghukom sa mga katawhan, pinasikad man sa hustisya, no? Pinasikad sa hustisya ang Dios. Hustisya manggod mga higala. Mo nang di na to kapasanginlan nga ang Dios nagbuot ani tanan. O iya gitugutan mga higala putungod gyud na sa pagkadautan sa tao. Pastor? Okay, salamat. Tinuod na so no nga kining tanan dili nato ibasol sa Dios kay ang Dios maayo gyud na, dili gyud na malalis. Ang Dios maayo, balaan, matarong, maayo gyud sa sinugdanan, maayo gyud ang iyang gibuhatanan. Tungod kay ang tao nagpakasala, ang hunahuna sa tao lunlon dautan at tubangan sa Dios, nahitabo usab ang mga dautan diri sa kalibutan. Muna nga tungod kay dautan man ang kalibutan igsoon, mo resulta gyud na kay ang gitanom sa tao dautan, mubunga gyud na dautan. Muna nga sukad pa sa unang panahon, mismo ang katawhan niya, Brother Katiktik, iyang mga katawhan, sa diha nga ang Israel dili magmatinumanon, ang Ginoo iyang tugutan, example, tugutan niya ang Babylonia nga musulong sa Israel, pamatyon ang mga katawhan sa Israel. Aron badlungon ang mga Israelita, tugutan sa Ginoo nga ang mga taga Babylonia musulong, mubadlong sa Israel. Og maalimadmad sa Israel nga wala naman tatabangi sa Ginoo, dautan na daita, nakasala na daita. So kadto nga panghitabo, dautan to, katalagman to igsuon, dili to maayo, pero gitugot to sa Ginoo igsuon aron pagbadlong mo nang bisan ang mga kalamidad makisunan, mahulog ba ang kadautan sa Dios nga dili pagbuot sa Ginoo? Sa Jeremias 18 versikulo 17, mismo mga hangin, mismo mga bagyo, ulan, linog, ang Ginoo mutugot gyud ni ana aron pagpasidaan, aron pagbadlong sa katawhan. 18:17. Sige daw. Sila pagapatlaagon ko ingon nga inubanan sa hangin, sa timugan, sa tubangan, sa kaaway, pakitaon ko sila sa buko-buko o dili sa nawong sa adlaw sa ilang kagulanan. So patilawon yun sa Ginoo, hangin, gikan sa timugan, sa tubangan, sa kaaway. Muna ang Dios di ay katigtig mo gamit yung mga katalagman. Bisan tuod og makaingon ta nga dili man ang Ginoo direct nga siya naghimo, pero iyang tugutan sama lagi ni Cyrus. Mo bitaw sa Isaias 45 city katigtig na ako mahinumduman nga verse pod na niingon diha ang Dios mo naghimo sa kangitngit. Siya ay naghimo sa daotang adlaw. Kung imo nang sabton ni suon dili tungod kay ang Dios dautan siya nga aburabag wa ko lang lingaw
maghimo kog daotan, maghimo po kog mata, akong ipaway-away para malingaw ko. Dili nga na ang Ginoo. Kung dili mohimo siya daotan aron ibadlong sa mga matarong. Mo bitaw sa 12:5 sa Hebrehanon, ayaw ka guol sa dihang pantunon ka sa Dios. Kay naagi mga pagbadlong ang Ginoo. 45:7 basaha gani. Ako nagahimo sa kahayag ug nagabuhat sa kangitngit. Ako nagabuhat sa pakigdait ug nagahimo sa dautan. Nagahimo og daotan. Ingon ang Ginoo maayo, naghimo lagi siya og daotan. Pero kung imo lang sabton ang context ana, gikan sa verse 1 si Cyrus, gitugutan sa Ginoo nga si Cyrus mulaglag sa mga katawhan sa Dios, mulaglag sa mga matarong. Mo'y nga ang Ginoo makisunan iya na ang iyang paagisama lagi sa Babylonia. Nga ang Babylonia makaisunan gitugutan sa Ginoo nga mupatay sa mga matarong nga Israelita. Tungod kay ang Israelita di ay matarong unta silang katawhan nagpakasala. Munang balik ta sa imong pangutana, kining kalamidad pagbuot ba sa Dios? Nga mahulog ba di ang kadautan sa syudad nga dili pagbuot niyo ba? Tinuod ba ya? Kay kung dili gyud na tugutan sa Ginoo, dili gyud na mahitabo. Pero kay nahitabo man na buot pasabot gitugutan sa Ginoo. Dili tungod kay ganahan ang Ginoo nga mahitabo na sa tuwa. Dili gyud biya na gusto niya. Nabitaw sa Jeremias 29:11, mo dili man na mo plano sa Ginoo sa tuwa. Pero tungod sa atong pagkadautan, mapugos ang Ginoo og tugot aron nga ang tao makalimadmad, aron mabadlungan ang tao. Daghang mga plano ang maayo ang Dios. 29:11. Kaya ako mahibalo sa mga hunahuna nga gihunahuna ko alang kaninyo. Nagaingon si Hiyuba, mga hunahuna sa pakigdait ug dili sa kadautan. So dili ba gyud unta na plano si Ginoo? Kaya ang iyang gusto gyud unta ka maayo, pakigdait, dili kadautan. Pero kung nipili man gyud ang tao sa kadautan, kung doon sa imong gipugas mo imong anihon. Mo bitaw na sa Galacia 6, ang Dios dili Limbungan. malimbungan ba na? Nga kung unsay ipugas sa tao mo iyang anihon, kung nag Alili mabiyay-biyay. dili mabiyay-biyay basta gani palihog lang. Ayaw ka mo palimbong. Ang Dios dili mabiyay-biyay. Kay bisan unsay igapugas sa tao, mauusab ka na ang iyang pagaanihon. Nya unsay kung imo pugas siyang matarong unsay maani ug magpugas og daotan unsa maani basta daw. Kay ang magapugas alang sa iyang kaugalingong unod, ikan sa unod magaani siyag pagkadunot. Nya. Apan ang magapugas alang sa espiritu, gikan sa espiritu magaani siyag kinabuhing dayon. So naa good. Kung unsa imong gipili igsoon nga dalan, muna mo ingon dayon ta Ginoo nganong gitugot man nimo Ginoo? Resulta na bunga na. No? Salmo 139:17-18. Daghan kay plano ang Ginoo. Dili nato matukib ang mga plano sa Ginoo alang kanato unta. Pero tungod kay ang tao maghimo lagi tag atong dalan, dili ta mananghid sa Ginoo, dili ta mobasi sa Biblia, dili ta magpakitambag sa uban nga mga nagbasag Biblia, unsay maayong desisyon, unya magkamuritsing ta sa atong desisyon, mangutana na tag Lord, nganong nahitabo man ni Lord? 17:18 sa 139. Pagkabililhon usab sa imong mga hunahuna alang kanako, O Dios, pagkadako sa ilabihan ng gidaghanon nila. Kung isipon ko sila, labing daghan pa sila kaysa gidaghanon sa balas. Sa akong paghimata ako anaa gihapon kanimo. So daghan kay plano ang Ginoo. Daghan kay plano ang Dios. Sadyang ang tao magsunan dili lang gyud mo pili muna nga kining mga katalagman kalamidad makaisunan resulta naman ni. Unsay gihimo sa tao gidaot ang kalibutan, Kinayahan. ang kinaiyahan mubalos mo resulta gyud, no? Ngainungdan nganong naatay makuha nga mga sakit, resulta ra pud ni sa grabe kaayong pagkadautan unya gitugutan sa Ginoo kay anihon gyud mo na nga ang kalibutan kinahanglan gyud usbon sa Ginoo, laglagon gyud niya, sunugon gyud niya, hatagan yung tagbag-ong lawas. Kay kini atong lawas nga atong nabatnan karon, ato na maning napanunod sa atong mga ginikanan sa unang panahon nga anam-anam gyud og gabukon nga lawas. Di gina ikalali sigsuon kay mo naman gyud masakiton genetics.
sa ato ang dugo ison hugaw na kaayo. Muna mga gani mo nang dili katingala kun dautan na karong adlaw. Muna nga ang tambag sa Dios balik kita sa Ginoo kay nagsaad siya og kinabuhing dayon. Nag-asaad siya igsuon og bag-ong lawas. May gabi pastor, anaalang ko pangutana, pwede ta makakaon anang libgos? Ligbos. Libgos tingali no? Libgos ka na manang ko ano? Kining Mushroom. mushroom. Oo. No? Naba Kaupas. libgos gihapon karon? Nagyapon. Ano pa ba? Aw. Wala nang problema, no? Mga tanom man na, no? Mga dili man na pareha sa mananap nga kinahanglan pangitaon nato ang himbis na ikapay, dili man na para sa isda, dili po na para sa mananap nga muusap, no? Mga tanom-tanom ra man na siya. Sama ra gid po na gihapon sa mga seaweeds, no? Mga tanom sa dagat nga mga natay gihapoy makuha. Magamping lang ta kay na ako'y kinailhan nga ang bata o kuan pod. Kumpiyansa po kayo ang ginikanan. Ang bata nagdalag mga libgos. Giluto wa man nila pangutan ang libgos di ay gikan di ay sa tae sa kabaw. Munang na ospital yun na gitabang yun igsuon tibuok pamilya. Lahi mo gunang ana. Gidala dito sa ospital nangahilo. Kay ang kaon walay pagsusi pagbantay pud ta. Kay bantayanan po nang nga kinaada ay dili po maayo na. Wala may CFD nga makiglingaw pastor no? Wala. Warag mingaw karon ang kuan panagat. Pero sige lang, na manggapoy mga nangutana kay lagi hapon. Masigugma sa gabi. So okay, na pa ba? Wala na gyud tay igong oras makisuonan dayon ang mga request nga kanta. Pasensya jud kayo hang wala nato nakuan kay gi-priority nato ang mga pangutana manggod alang sa kaluwasan kay talagsar gyud atong programa. Kaduha ra gud ni sa usa ka semana mo nga priority nato ang atong mga kuan kana yung hingaw kayo wala kay pangutana mo na usay magpaplitog ka awit. Ayaw mo kalain igsoon ha. Paapas nako nga pangutana pastor. Roma 13:10. Unsa man nga kasuguan ang matuman kun matuman ta sa sugod nga gugma. 13:10 basa daw. Ang gugma dili mo himog daotan ngadto sa silingan busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. So ang iyang pangutana, unsa man nga kasuguan ang matuman kung mutuman ta sa sugo nga gugma. Unsa daw nga sugo ang atong matuman kung mutuman ta sa sugo sa gugma? Sa dinhita sa Biblia mga higala ha. Kung atong iatras gamay lang bersikulo 9 ingon din niya. 8 na lang. Ayaw ka mo pagutang og bisan unsa kang bisan kinsa gawa sa paghigugma ay ang usa sa usa. Kay ang nagahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. So ang gugma katumanan sa kasuguan sumala sa bersikulo 10, bersikulo 9 naisgutan din ang mga parte sa gitawag og napulo ka mga sugo. Bersikulo 9. Ang mga sugo nga nagaingon ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog o ang bisan unsa pa nga sugo kini nalangkob ni ining mga pulungan nga nagaingon higugma ang imong silingan ingon nga imong kaugalingon. So kini nga mga kasuguan katuning gugma sa isig katawo pastor no? Nga natuman nato sa dihang nagbaton ta gugma sa atong silingan nakatuman ta sa kasuguan katong gugma sa isig katawo katong sugo nga gikan sa ikalimang sugo ngadto sa ikanapulo. Mato pastor. Okay. So tinuod na igsoon kay dili man god pwede brother katigtig nga mutuman ka sa Dios at the same time wala kay gugma sa imong isig katawo. Mo bitaw niingon si Kristo si Juan nga siya nga nag-ingon nga nahigugma siya sa Dios unya wala nahigugma sa iyang isig katawo. Wala na tinuod nga nahigugma sa Dios. Kay unsaon man nimo paghigugma sa Dios kung wala ka kahigugma sa imong igsuon nga nakita. Muna nga ang tinuod nga gugma makigsuonan kung kinahanglan kabalo ka mahigugma sa mga tao na sa imong palibot. Kay kung dili ka kabalo mo higugma sa imong nakita nga isig katao, dili na bakako na ison. Unang Juan 5 bersikulo 20, kung adunay magaingon ako nahigugma sa Dios apan nagadumot siyang igsuon, nan siya bakakon kay siya nga nahigugma sa iyang igsuon nga iyang nga kay siya nga wala mahigugma sa iyang igsuon nga iyang makita, dili gayud makahimo sa paghigugma sa Dios nga wala niya makita. Muna kung moingon ta nahigugma ta sa Dios,
pamatud ina sa paghigugma nimo sa imong isig katao. Wala ko igong oras makigsunan, ugma na pud sa gabi sa samang oras o sa samang istasyon alang sa atong hingpit nga pagtapos gihangyo nato si Brother Roldan katigtig alang sa pag-offer of prayer ug atong gihangyo usab ang atong mga kagalaan mga tigpaminaw sa pagduyog niini magampo ta igsuon alang sa pagtapos. Langit na nagbalaan nga Dios. Salamat Ginoo sa imong nga pagpataliwala. Ini mga oras sa Ginoo kami nakahimo sa pagtapos ini nga programa dala sa morning message. Nato Dios nga mga pulong nga amo natisok ngadto sa mga katawhan sa mga katawhan nga andam kanunay sa pagpaminaw niini. Nato Dios nga dili mo kini muong kawang. Ikaw o Dios magahimo sa pagbisibis niadto mga pulong nga sa imo unya nga pagbalik mobunga kini kinibuhi nga wala nagyoy katapusan. Ug ni orasa usab Ginoo para lang ini Ginoo ang tanan nga nagapaloyon ini nga programa. Atagi sila kanunay sa kapiskay sa panglawas. O Ginoo to Dios nga imo silang ubanan sa kanunay aron nga sila makahimo sa pagpadayon sa pagsuporta sa buhat bisan pa hangtod sa unya sa imo nga ikaduha nga pag-anhi. Wala kayo mahimo o Diyos kay kadili mo tabang kanamo. Salamat usab sa istasyon sa tag-iyang imong gigamit nga instrumento aron ang maayong balita ikawali ngadto sa daghan nga mga katawhan. Ug mahimo kini unta o Dios nga panalangin alang sa mga katawhan nga nangandoy og kaluwasan. Kining tanan lamang Ginoo among gitugyan, amo ikaw nga gipasalamatan sa pagtubag sa mga pag-ampo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Kristo nga among Dios ug manluluwas. Amen. Siya andam usab nay kanimo. Dawa